sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Marta, nagkapuliki ikaw og nahingawa sa daghang mga butang nga usara man unta ang gikinahanglan. Labing maayo ang gihimo ni Maria nga naminaw sa akong mga pagtulunan ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Kung dili ka maghambin og kasuko ug kayigot, magpabilin kang kalmado. Muarang-arang ang imong panglawas ug mas magmalipayon ka. Labaw sa tanan, ang pagpasaylo sa uban hinungdanon aron pasayloon ka sa Dios tungod sa imong mga sala. Mateo 6:14 ngadto sa 15. Nagkagawas ka na? Oh, Nag-unsa man ka din naibaw ka nga nung niya ko. Hain siya. Wa siya din Naibaw kong naa siya. Pasudla ko. Lauro, unsa ba? Hayop ka! Di ka din mo undangan ang inahanap! Josh! Ngunit angay ni mo! Agig pagbalaan ning adlaw sa Semana Santa. Among ituyo pagbugna kini sugilanon nga gisuwat ni Carol Marihikay. Sugilanon nga naguluhan sa ngalan sa Amahan. Nak, na ko yung mga duwaan para nimo. Thank you, Papa. Ay, pinanggagi kayo ti kanak. Sertigay ko pa nga ikaw akong papa. Jose, Josh, dali na mo, mga anak. Sigurado kang mulakaw ka? Naglain mo kang panahon. Murag kuwan mo na ba? Okay ra lagi ko. Magdara kog payong. Kinahanglan ko mo biyahe.
Kay nangita nang ako mga igsuon sa probinsya. Dili pwede nga dili ko moadto karon nga wa nas mama. Oh, sige. Basta pagamping ha. Sige, kamusad. Pag-amping mo din eh. Ayog biyahe si Dong Josh. Suga sa uwan. Ugdugdug. Madto ko ni Papa. Pa? Pa? Wala lagi sa bighi. Sumurong ka istorya ni Papa. Clara, ibaw kong naasir niya. Maging-istorya ko niya. Di ka pwede usod. Sumurong kalalis ni Papa. Akong gilion. Lauro palihog na nga. Undangi nas Maria. Di gyud ko nimo pasudlon. Pusil. Lauro, ayaw pag... Patyon di ka kung dili ko nimo pasudlon. Di lagi pwede. Dili? Aw, sige. Kipusil si Papa. Iil pa gani na akong gigo. Siyagit ka? Sakot nag-igong di ka suog. Ayaw. Sige, Ayaw. buhatan kung usay buhato ni mo. Basta kay di ka makasul sa among panimay. Oh, di ay! Ginoo ko, anak. Pasaylo ako. Hawa ko sa pagkahita mo. Si Papa. Wala si Papa ni mo, anak. Dalawan ko. Pagkita ko sa gibuhat sa tao ni Papa. Dalawan ko gibuhat. Dalawan ko. Anak, ayang basula, mo kaugalingon. Hugo sa pa, nadakpan na ang napusil sa ibong amahan. Dalawan lang ko makatabang ni Papa. Matay si Papa tungod na ako. Josh! Yes, Agrabiha reverse. Gi-reverse mo man. Agrabiha. Di ay, Ha? ba't kayo pumati? Nami kaya? Ha? Abay, hapit na ba tamahotig suyo po nun? Asam taan di kwarta ipalit. Uy, bahala. Ay, kaproblema na. Suyog lang gutagod. Ay, si istorya.
Ibaligya na sa nimo nga tong TV? Palit laglayan eh. Kasi mo pala itong lain. Ingon ana ra kasayo nimo, nga moingon ana. Kuya, ibaligyan naman ako. Saan pa man mo? Nak, ay nasad ka. Mura ba magagkaroon pa na ko, ma? Mauna niya makahatag na kong kalipay karon. Nak, Di ba ka nga nung naingon ani ko? Tungod sa paggawa ni Papa. Josh, Wa na ko'y amahan nga mao'y nigiyan ako. anak. Patay na si Papa. Gipatay siya. Ako mo'y nakaingon nga namatay siya. Maong angay lang nga maguba ang akong kinabuhi, ma. Josh, Josh, anak. Josh, Ito naman eh. mata na. Manglakaw ta. Asa man ta? Manimba ta. O gusto na ako nga ipagawas nimo ang tanan nimong gibati. Pag-ampo nak. Ah! Ukaw lang ko mo para sa pasimbahon ko nimo. Para pampuong ko siyang Ginoo. Josh, ayaw pagsulti. Dugay na kung mo tuos yung Ginoo, ma. Josh, anak. Ginoo ko. Naibaw man ko. Ngawa ko'y katungod nga mohangyo nimo. Kay makasasasad ko. Pero Ginoo, hangyo lang nako nga imong giyahan si Josh. Masaylo siya sa iyang kibuhat. Ug kayri siya nga mabalik siya kanimo, Ginoo. Wa naman ko'y mahimo. Dili naman siya mapatuon ako. Ako na lang siyang isalig nimo, Diyos ko. Duta sa bati ba yoy? Mauni nindot, saktos karga. Sika na ko mo lang. O niya pa'y laing nindot bay ay, tanawa. Pusil? Diin ka na, ha? Ay nagpangutana kung diin ko ani. Ambi ko no. Wow. Sinawa ni ba yoy? Ganahan ka? Anhanan ni mo. Sige ba? Siguro kung ipangita na kong mamar, magyaw-yaw na sa taba. Kitsa mo na nasgaw sa mo.
Nag-istorya ni Mama? Nakagawas ka na? Oh, Nagunsa man ka din eh. naibaw ka nga nung ni ako. Ayon siya, Wa siya din eh. naibaw kong naasya riya. Pasudla ko. Lauroon sa ba? Ayok ka! Sige rin mo dangan ako inahana! Josh! Angay ni mo! Diyan! Ma! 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 Ano ni Ali mo ka? Ayok ka! Balik ka rin! Ma! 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 Ano ni Ali mo ka? Katungan ni malang gusto kong patyon! Ayaw, anak. Anong diliman, ha? Siya ang tinuod mong amahan. Saan mo rin magipanulti, ma? Ma! Gusto ka riyang kuhaon ako. Maong sige siya og sunod-sunod kung asa ko. Siya ang tinuon mong amahan. Dili si Papa Jose mo. Mga pulis! Anak, pasaylo ako. Tago rin ako. Ni mo ang tanan. Ayaw kong birahin mo! Ano ni yung ani man akong kinabuhi? Ano ni tabo man sa akong kinabuhi? Ang daw gusto na kong patyon. Kamuoy ni patay sa ikilan akong amahan. Ano yung tinuod akong amahan? Diyos! Nakibisita! Diyos, Anak? Ikaw na yung tinuod akong amahan? oh. Kung nakabuhat ko og dautan, tungod lang sa kagustuhan ako nga makuha o makita ka. O kimahayan to na ako og dako. Ang akong ibuhat, Diyos. Asalo ako. Tungod sa imong ibuhat. Ingunan akong kinabuhi. Nakabuhat sa kong sayo. Diyaon di ka magpasaylo. Kung ako mismo. Hindi makapasaylo sa akong kaugalingon.
dili na nato mapawi kung unsa may atong nabuhat. Pero kung sugda nato sa maayong buhat, naibaw ko nga mapasaylo raw niya nato ang atong kaugalingon. Doon na'y Ginoo, anak. Ubanin ko. Mubalik ta niya. Anak. Gusto na kong magbago. Gusto ko mamawali sa tanan akong sayo. Kitang duha mo'y mag-usab, anak. Dili ta kapasagdan. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Og dili mahigala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo sa pagpahaom atol ning Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan sa ngalan sa Amahan. Kini mo ang sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Carol Marihikain. Musika gipahaom ni Joel Bensi. Recording editor Randy Tayad. Soundman Ricky Garing. O sa dili pa kami himpit manamilit kaninyo, ani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel sa kainahan, Ingrid Misay Vertudaso, Lauro, John Puhanes. Sa papel ni Diyos, Aldwin Acurda, Jose Ray Arellano. O sa papel sa barkada nga adik, Pedro Pungasi. Sangan sa RMN Production Center, kining higala sa kanginan Joel Bensi manamilit ug moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. Bring him home. Bring him home. Bring him home. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na kayo uhaw. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, og kinabuhing walay katapusan. Ang RMN miduyog
sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Sa kalibutan nga puno sa kasaba, kasamok ug kabalakang, aduna pa'y usa ka tingog nga naghulat nga paminawon. Tingog sa gugma, tingog sa pagpasaylo, ug tingog sa kamatuoran. Niining panahon sa Kwaresma, atong balikan ang usa ka sugilanon nga dili lang kasaysayan, kundili usa ka sakripisyo nga nagpadayon hangtod karon. Usa ka tawo nga mitubag sa sala sa uban. Usa ka gugma nga andam mo antos bisan walay pukti. Og usa ka krus nga nahimong simbolo sa paglaom. Ang RMN Production Center ning adlaw sa atong paghandom sa mga kasakitan ni Ginoong Hesus sa krus. Mopahinumdum kaninyo sa makausapa ug mopukaw sa inyong mga hunahuna ug kasing-kasing. Ani akining tinuyo nga sugilanon nga sinuwat ni Randy Padayaw Suson nga nag-uluhan ang gugma hangtod sa krus. Sa usa ka hilom nga gabi sa Nazaret, usa ka misteryo ang ipadayag, ang pagsugod sa kaluwasan sa katawhan. Maria! Maria! Kinsa ka? Ngano nga, murag mihayag ka. Nagdamgo ba ko? O, tinuod pa ni? Ayaw kahadlok, Maria. Ikaw kipili sa Ginoo. Sa tanang mga babae, ikaw ang giisip nga takos sa usag kadakong buluhaton. Ako? Apan usa lamang ako kayano nga babae. Unsa may akong mahimo? Magmabdos ka, ug manganak ka og usa ka batang lalaki. Tawgon siya og Hesus. Siya mahimong dakong hari, dili sa kalibutan lamang, kundili sa kasing-kasing sa katawhan. Pero, wa pa man ko'y bana. Unsaon man ako ini? Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug walay imposible sa Ginoo. Kung mao kini ang kabubuton sa Ginoo, kay ako, alagad man kaniya. Bisan lisod sabton, bisan dili ako andam. Mudawat ko, matuman unta ang tanan, sumala sa iyang pulong. Apan dili sayon ang pagdawat, ilabi na ni Jose. Maria, unsa bang imong gisulti? Mabtos ka? Unsaon ako sa pagtuo ini? Maria, nasakitan ko. Pero, naglibog sab ko. Jose, wa ko'y laing masulti kung dili ang kamatuoran. Dili kini sayo pa. Dili kini sala. Plano kini sa Ginoo. Plano sa Ginoo? Sa iyang pagduha-duha, gihatdan usab siya og pahibalo sa Ginoo. Jose, ayaw kahadlok pagdawat kang Maria. Kaya ang bata nga ana siyang sapakan.
gikan sa Ginoo. Maria, pasaylo ako. Pasaylo ako sa kong pagduha-duha. Di pa ginako masabtan ang tanan. Apan, mutuo ko. Panalipdan ko ikaw, Maria, ug ang bata. Salamat, Jose. Salamat kaayo nga dili ko mag-inusara. Sa ilang pagbiyahe padulong sa Bethlehem, kapoy ang lawas. Lisod ang sitwasyon. Ug walay tagbalay nga midawat kanila. Ang mga pultahan nagsira. Ang mga suga napalong. Apan sa usa ka pasungan, didto magsugod ang milagro. Ug sa usa ka gabi nga mamingaw, nataw ang manluluwas sa kalibutan. Jesus, akong anak. Bisan sa kalisod nga imong gigikanan, nasayot ako. Taas ang imong patulngan. Ang hari, nagpakatao sa kalisod. Kinsa may makatuo ini? Mitubo si Jesus dili lang sa edad, kundi sa kaalam o gugma. Ug sa dihang miabot ang panahon, nagsugod siya sa pagtudlo. Kamu nga nangaluya, duol kamo kanako. Ang gugma sa amahan, alang sa tanan. Magtutudlo. Unsaon mo na pagigugma bisan sa among mga kaaway. Pedro, sayon lang ang paghigugma sa nagmahal kanimo. Apan ang tinuod nga gugma, makita sa pagpasaylo, bisan sa kasakit. Lisod man magtutudlo. Oo, lisod. Pero mao ka na ang dalan sa kaluwasan. Unsa may akong buhaton? Naglibog ko ini. Si Jesus bigod ang among paglaom? Kung ihatag ni mo siya, hatagan ka na mo og bayad. Pila ba sab? Hatagan ka na mo og katluan kapilak. Sige. Sa katapusang gabi, nagtapok sila. Apan wa sila masayod, nga kini na ang katapusan nilang panag-uban. Gusto ko nga mag-uban ta karong gabi una. Kay dunay mahitabo. Magtutudlo. Nganong murag bugat man ang imong tingog. Usa kaninyo ang magbudhi kanako. Ako ba? Magtutudlo? Gipamulong mo. Ug sa dihang gikuha niya ang pan, Kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Og kining bino mao ang akong dugo alang sa pagpasaylos sa sala. Magtutudlo, bisag unsa pa'y mahitabo. Ubanan ko ikaw hangtod sa katapusan. Pedro, sa dili pa mo tuktugaog ang manok. Ilimod ko nimo sa makatulokay gayon. Di ka na mahitabo, magtutudlo. Andam kong mamatay, uban ka nimo. sa hilom nga kagabhion, ug sa hilom nga dapit sa hardin sa Getsemane, may kanaog si Jesus, uban sa iyang mga tinunan. Ang gabi mabugnaw, ug ang hangin bugat pamation nga murag nagda sa kasakit, nga hapit na muabot. Gibilin niya ang uban sa layo ug nag-inusara siya. Bugat ang iyang kasing-kasing. Ang kahadlok, kasakit ug kabalaka, tanan iyang gibati.
isip usa ka tawo. Amahan, kung mahimo, ipalayo kining kupa gikan kanako. Nahadlok ako. Nasakitan ako. Apan, dili ang akong kabubuton ang matuman. Kung dili, ang imo. Sa iyang pagampo, ang iyang singot nahimong sama sa mga patak sa dugo nga nahulog sa yuta. Ug samtang siya nagampo, ang iyang mga tinunan sa layo nangatulog. Wa masayod sa dako nga pagsuway nga nagpaabot. Gikan sa layo, misiga ang mga suga nga sulo ug madungog ang tingog sa nagkaduol ng panon sa mga sundalo ug mga bantay sa templo. Naguna kanila si Judas, ang tinunan nga kaniadto, nagauban sa Ginoo, apan karon nagdala sa timaan sa pagbudhi. Magtutudlo. Judas, gihagkan ba nimo ang anak sa tao? Aron itugyan. Ano siya? Sakwa siya! Sakwa! Pagtutulmo! Buhay ninyo siya! Buhay! Ang akong lumkan! Atay! Pedro, ibalik ang imong espada. Ang tanan nga mo gamit og hinagiban. Sa hinagiban usab, mamatay. Pahikapa ko sa imong dunggan. Ayaw kadlok. Ang kaluoy, labaw pa sa kasuko. Wala! Nabalik akong dunggan! Bisan pa sa kagubot, gipakita gihapon ni Jesus ang kaluoy. Pagkahuman sa gabi sa pagbudhi, gidala si Jesus sa hukmanan sa mga kadagkuan sa mga kaparian, padulong sa palasyo ni Pilato sa Jerusalem. Ug si Pedro, misunod apan naa sa layo, puno sa kahadlok ug kalibog. Hoy! Di ba ikaw usa sa iya mga kauban? Dili, oy! Wa ko makailanan niya! Sigurado ko, kauban ka gud niya. Wa ko makailanan tawana! Wa! Tinuod yun. Nag-ilamin mo. Kauban ka gid niya. Usa ka kagalilian. Tingnan ko na kamo, wa ko makailan niya! Wa! Oh. Pedro, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod ko nimo sa makatulukay kayon. Ginoo! Unsa man kini akong nabuhat! Og si Pedro, mihilak pag-ayo. Ang iyang grabe nga pagtuo napildi sa kahadlok. Apan ang iyang kasing-kasing naghinulsol. Ikaw ba ang hari sa Bahudiyo? Gipamulong muna. Apanwa ako'y nakita nga sadaan kining tawhan. Ang tingog sa katawhan nagkakusog, nagkahiusa, og sa kahadlok sa kagubot, og sa maisog ng katawhan, gitugyan ni Pilato si Jesus aron ilansang sa krus. Aniya kining tubig. Hugasan ko ang akong mga kamot. Timaan nga wala ako'y labot sa kamatayon nin tawhan. Og didto magsugod ang dalan sa pag-antos. Ang dalan padulong sa krus. Ang inosente gihukman, ang walay sala gisilutan.
Didto gisugdan ang walay kaluoy nga pagpaantos ni Hesus. Matag latigo, usa ka pinakasakit. Matag hampa, usa ka pagpaubos. Bisan pa sa ilang pagbiay-biay, apan si Hesus nagpabilin nga malumo. Human sa way kaluoy nga paglatigo, gipas-an ni Hesus ang krus. Usa ka bug-at nga kahoy nga magdala kaniya padulong sa kamatayon. Bangon! Bangon! Upasan na ang imong krus! Sa kakapoy og kasakit, natumba si Hesus tungod sa kabug at sa krus nga iyang gipas-an. Apan, walay kaluoy ang mga sundalo. Ayaw ka mo paghilak, alang ka na ako. Kundi, alang sa inyong kaugalingon o sa inyong mga anak. Bisan sa iyang kasakit, gihuna-huna gyapon niya ang uban. Ug sa ilang paglakaw, nagkaduol na sila sa dapit sa kamatayon, ang lugar nga gitawag og Golgota. Jesus! Anak! Ngano kinahanglan man nga mahitabo kini po? Inahan, magpakaligkon ta. Ayaw ko malaga. Miga ko. Di ka na ko kasagdan, inahan. Dili na kumantos ang pagtanaw sa iyang kahimtang. Luoy kaayo siya. Jesus! Anak! Natumba siya pag-usab, ubos sa kabug-aton sa krus. Tabalan na siya! Ang usa ka inahan, nagtanaw sa iyang anak nga nag-antos. Apan wa siya'y mahimo, kundi ang paghilak lamang. Si Juan ug Magdalena nagpabilin sa iyang kiliran, mga saksi sa kasakit ug sa gugmang walay sukod. Sa dapit nga gitawag og Golgota, gidala si Jesus aron ilansang sa krus. Ang dapit nga napuno sa kasaba ug kasakit nga dili masukod. Matag hapak sa martilyo sa lansang, murag gilansang usab ang kasing-kasing sa mga nagtanaw. Anak ko! Gusto na yung taon! Maluoy mo sa akong anak! Anak ko! Ginoo ko! Kaluoy ni mong tanahon! Inahan, aniyar ko. Dili ka na ko biyaan, inahan. Samtang gipatindog na ang krus, si Jesus mitanaw sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gihigugma. Babae, tanawa ang imong anak. Anak, mao kini ang imong inahan. Samtang nagbitay si Jesus sa krus, wa siya mag-inusara. Sa iyang duha ka kilid, anaa ang duha ka tulisan, mga tao nga gihukman usab sa kamatayon. Di ba nga gamhanan ka na? Kung tinuod ka gamhanan ka, luwas sa imong kagalingon! O apil lami! Huwag ka ba'y kahadlok sa Diyos? Pariya kinagsilot! Pero kita ang angayan ni ini. Apan siya, way kibuhat ka dautan! Ug mitanaw siya kang Jesus. Ginoo! Hinumdumi ako! Kung tuwa ka na sa langit. Sapagkat tinuod
Sultihan ko ikaw. Kayang adlaw, makauban ka kanako sa paraiso. Sa tunga sa kasakit ug kamatayon, nagpadayon gihapon ang kaluoy ug ang pasaylo. Ang iyang lawas nagkaluya na, ang iyang ginhawa padulong na mapalong. Ug sa usa ka gutlo sa hilom nga pag-antos. Wow! Ako! Ako na siya. Ato pa'y magsuka. Apan imbis nga tubig ang ilang ihatag, suka ang ilang gihatag kaniya. Ang manluluwas giuhaw. Apan ang kalibutan, wa mo tubag sa iyang tinuod nga panginahanglan. Ug hangtod karon, nagpadayon gihapon ang iyang tingog sa matag kasing-kasing. Giuhaw sa pagbalik sa mga tao ngadto kaniya. Apan bisan pa sa tanan, wa mapildi ang iyang espiritu. Natuman na. Usak ka pulong apan nagdala og kahulugan sa kaluwasan sa kalibutan. Ang tanan niyang giantos, ang tanan niyang sakripisyo, natuman na. Sa imong kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ang anak sa Diyos namatay, apan sa iyang kamatayon nataw ang paglaom. Sa iyang pag-antos, midaog ang kaluwasan. Ug sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi, midaog ang hustisya. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they crucified my Lord? Human sa kamatayon ni Jesus, daw mingiob ang kalibutan, ang kahayag napulihan sa kasubo, ug ang paglaom daw natabunan sa kangitngit. Anak, nganong ingon ini man? Nganong man? Ang kasing-kasing ni Maria, napuno sa kasakit, ang iyang anak nga iyang gikugos kaniadto. Apan karon, wala na'y kinabuhi. Ilang gibutang ang lawas o gitabunan ang lubnganan sa usa ka dakong bato. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow. Og sa dihang nasirad-an na ang lubnganan, murag natapos na ang tanan. To see the man condemned to die on Calvary. Apan ang sugilanon, wa pa mahuman. Sa ikatulong adlaw,
adunay hitabo nga muusab sa tanan. Sayo pa sa kabuntagon, mibalik sa lubnganan sila si Maria Magdalena. Ang ilang tuyo, maong nga tapuson ang pagatiman sa lawas ni Hesus. Unsaon man nato pagpaligid sa bato nga nagtabon sa lubnganan. Apan, sa ilang pag-abot, ang bato napaligid na ug ang lubnganan naabli na. Ginoo, ngano man ni? Asa na siya? Ayaw ka mo kahadlok. Nangita ba ka mo ni Jesus nga gilansang sa krus? Wala na siya dinhi. Nabanhaw na siya. Ha? Buhi siya? Buhi ang Ginoo? Maria Magdalena, Magtutudlo! Buhi ka gidi ay! Sa dihang iyang nadungog ang tingog, iyang nailhan ang Ginoo nga iyang gihigugma pag-ayo. Buhi na. Ayaw ko hikapa karon. Apan lakaw, isulti ngadto sa uban. Nga ako, buhi. Ang krus dili katapusan, ang lubnganan dili kapildihan. Kaysa ikatulong adlaw, mibangon si Jesus gikan sa lubnganan. Sa iyang pagkabanhaw, ang sala nawagtang, ang kamatayon napildi, ug ang kinabuhi midaog, ug hangtod karon ang iyang mga saad nagpabilin nga ang mituo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga naghulagway sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, nga naghatag og mensahe nga sa matag kasakit nga atong magian, hinumdumi, adunay kahayag sa tumoy sa kangitngit, sa matag kapakyasan, adunay bag-ong sinugdanan, ug sa matag luha, adunay kalipay nga nagpaabot. Gihatagan og kinabuhi ning musunod sa papel ni Ginoong Hesus, John Pohanes, Maria Jelly Haka, Jose O.J. Kumpok Rakasa, Magdalena Carol Marihikain, Pedro Ray Arellano, Juan Jeffrey Gabunada, sa papel sa Anghel Dino Berungan Eliseo. Inabagan ning mosunod J. Badayos, Janjan Lara, Alduin Nacorda ug Marites Albores. Kining maong sugilanon gisuwat ni Randy Padayaw Suson. Music and sound effects, Rantrax. Mga tunog ug gasikas, Ricky Garing. Recording editor, Ariel Mancao. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Suson magkaingon. Ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mga suki na muntik paminaw. Tutudlo. Doon na may tuyo ni mo, magtutudlo. Sige. Sulti ka mo. Magtutudlo. Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari!
aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan Miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Aging pagbalaan ning Semana Santa. Ang RMN Drama Production Center mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon nga atong gipahaong ning adlaw sa pagpamalandong. Panginoon, heto ako, lumalapit sa iyo, humihingi ng tawad mo, sana'y kahabagan mo. Pinagsisihan ko't tinatanggap ang pagkukulang ko sa'yo. Ang nais ko ay magbago, Panginoon, tulungan mo ako. Mga panultihon, Kapitulo 22, versikulo 8. Kadtong magapugas og kasalanan, nagaani og kalisdanan, ug ang baras sa iyang kasuko, makawang. Kasalanan ko, aking Ama, dinggin mo. Mga kasama, aniya kining sugilanon ni Alan Goliath Lacorda ug gibuhatan og duwa sa radyo ni Teresa Tirol. Sugilanon nga naguluhan. Diyos ko, hain ka. Hala, bukal ng tubig. Puntangan dayon na ako ni bugas mais. Hala, wala nang day bugas. At tuon ako si Mama Lina sa likod sa bahay nga nanlaba. Ay, daghana pa na akong labhanan. Kanus apa makakumahuman ini. Medyo gutom na bayada. Nakalungag na bakas Rino. Malina! Ah, Rino, sa man nakalungag na ka? Kagigutom na ko. Wala naman day tayo bugas, ma. Ibukal na ba yung unta akong giinit na tubig? Magbuyok ta unta ko. Ay, pastilan. Asa pa man is papa ni mo akong gisugog bugas? Aw, ipalit pa day si papa og bugas, ma. Pero ganina na to. Ano wa pa man mabalik? Aw, paggon ko sa tong kaya sa abuhan, ma. Aron dili makasang sugnod. Hey, ako na. Kaya na to na ko niya, sugbaan to na kong buwad. Ug ikaw lakaw, apasas papa ni mo gahain na to, aron makalungag na ta. Oo, ma. Wow, pre. Wa man makainit na to ang usa ka lapad, pre, gusting. Bitaw, alanganin kayo.
Ipapalitan man ko to sa kakilo bugas. Pero mas lami man ang bino kaysa bugas. O nga, ako na lang, lagi papalit ko sa kalapan. Lugawan mo, pre. Ipalit din mo bugas. Saan niya, lapad na nato niya yung palit noon. Bugas na himong lapad. Pero ang tamahubog, nangang manuntahan eh. Paita kinabuhiya eh. Uy, lami. Uy, asinso. Ako ilepon no, be. Punan tali mong usa ka lapad. Ato ilisan og taas nga liog. Kikinom dong kay taas nga liog, pre. Ha? Brad, di tamang ang. Ikaw, good bay. Mas lamiling makainom tagwa pa iso ng atuntiyan kay kusukig tama ba? Kana, man importante. Palit ni Guro to. Sarog dito may gawa ni. Kung hubog na kita, ay tabla ka. Doon na pailain. Nga kaning tamas bino, ako'y bahala ni mo. Sa? Taka na ginong kwartay. Sa may negosyo ni mo? Panulis, panguot. Negosyo, gutahon. Di na negosyo, eh. Trabaho ng panulis o panguot. Mga agin ni mo, pre. Palit na dito. Sa naman eh, oh. Pa, ang bugas ko no. Pa, ingon ni mama. Kay nibuka lang tubig sa lungagan. Hoy! Ay pagsamok rin ha? Uy. Kung ibuka na ng lungagan, ako, bukal sang dugo makakita ni mo. Ikaw na ako ilunos ka nirong buwanga ka. Kung dito! Isugo mo mama pa. Gutom na siya. Para makapamahaw na kuno ta. Kino di ka pauwi! Huli! Pa! Manukmod man ka. Naumod nung kusyuta. Oh, nganuan? Reklamo ka? Ha? Reklamo ka! Pauli na! Oo pa! Samok lang ta. Palit ang inom. Malina! Nausa man ka? Paano man ka? Hain naman bugas. Si Papa, ma. Nag-inom sa tindahan. Gipapauli ko. Unya, gano'n naghilak man ka? Nagdugo pa lagi ng tuhod ni mo. Diyos sa manay ka niya, ha? Gitukmod ko niya. Huwag naumod ko siya ta. Unsa? Huwag ibatasan ni imong amahan, oy. Dini ka lang, ha? Kaya paso na ko. Animal ng tawahan, ha? Tugay. Sakitas kong tuhod, oy. Uy, suga eh. Isog, pre. Isog pa ni mo. Aray mo, pre. Uy, naunsa man taong kang gisugog bugas. Uy, nga nag-inom man ninuong ka. Ibaw ka na labak ko. Gigutom na taong ko kang imong anak. Ikaw din nag-inom-inom lang ka din, he? Be, abi na kwarta, be. Para bugas. Pre, kaya pa sugay sa usawa, pre. Pitan mo. Uwaw ko na. Hoy, Lina. Pauli ha. Pauli, taparus ka ng buwanga ka. Ang binang kwarta, kaya ako lilipalit o bugas. Ako gipalit o bino! Hulot na! Pitan mo, usaram ka rin na kalapad. Unsa? Kasabahis ko ni mo, eh. Kay baho kang wala tayo laing kwarta. Unya imo pa yung gipalit o gilimnon. Usa man tayo, kauno na to iniron, ha, Agustin? Nga para palit o bugas, imo man hinuong giinom. Uy, ay kung pagkauwawi yan ha. Pauli na! Pauli! Ang pilagay kwarta! Kiingan na kang wana! Oh! Sama na mong butilya, pre. Ha? Pauli! Dali na bayot ka ron! Pauli! Ihayay! Ihayay! Pauli na! Sa to! Malay! Pre, Gusting! Asam ka, pre! Tiwas ang ilong, pre! Pre! Ako na lang hinahinay og tiwas og labahan ng gilabhan ni mama. Kay wala pa man sila. Tagay! Ang Agustin! Mama, ikuya ni Papa si mama. Pa! Kuya na si mama pa! Tagay naman! Agay! Agustin! Uy! Ay! Saan na mo ko? Ay, pagkapilapil! Agustin, yung saba! Ayaw hilap na yung bata! Dali, sa kanistas! Dali,
ayaw ko kapasa-pasa kung asa ko! Ha? Ha? Salvahis ka! Sukag ka lang nagbisyo niya na drugas! Pero minalagyo ko ni mo ang kulatahon! Huwag kailamot kung magbisyo ko! Kaya di pa tayo asawa! Ayaw rin ang kulatan si Mama pa! Luwan niyo kayo siya! Utro mga bata ka! Ibalaban ka niya! Cuma, laban ka! Animal ka! Ayaw na pati ang bata! Panuhay ko! Panuhay ko! Animal! Ay! Usaw ko na ng butilya, Lina! Ay! Hindi mo nalang akong uus butilya! Dugo! Kasamad ko! Musuko na rin ka, ha? Musuko na ka, direk! Animal! Ganong imo kong gialsa, Salvahis! Ay, agbukas! Bista na buwang ka ka! Direk! Ayaw ko! Ma! Malina! Hala! Nagadugoy mo ako, Ma! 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 Hala! Wala na nagliyok si Mama! Ma! Ma! Mga silingan! Tabang mo! Nagadugo si Mama! Ma! Dong Reno, tana. Nalubog na natos mama ni mo. Mamauli na ta, Dong. Naglagot ko ni mo pa! Pagitaon niyo, di ka pa! Unang adlaw ros imong klase. Kinahanglang maminaw kas imong maestra, ha? Grade 6 na ka. O, kiniragyo imong baon. 20 pesos? Wa makulaing kwarta, Dong. Sobra na sa akong gipalit og bugas nga usa ka kilo. Halina sa tong saging saluyo nga akong gituba. Nagpalit po kog buhat para isubak sa utan karong hapon. Salamat la. Sige, adto na ko la. Maglakaw lang ko. Tuol ramang eskwelahan. Sige, Dong Reno. Unya padaplin yun, ha? Og ayaw pangita og away sa eskwelahan. Mana mong klase. Muli na lang ko. Maglakaw lang gyapon ko pauli. Niya pa man ang 20 nga hinatag ni Lola. Kay wala ko man yun to ganihina. Ako nang niipalit og saging matikaan sa gawas. Gutom na gyud kay ko da. Naan ako sa gawas. Tuarang ng lidyag saging. Mapalit ko. Yara akong 20 ay.
Uy! Paligod! Ha? Ako? Igso ko man din langin. Ano man? Ikaw lang na gitawag. Ano man? Ni mo eh. Mikuot ka sa mong bulsa sa imong kwarta. Ang binabi. Ha? Ano man? Ako man eh. Ipalit na rin ako og saging. Ka nagtabi ni mo eh. Ang binay mong kwarta. Ayaw lagi. Ipalit din ako og saging kay wala ko'y paniod to. Aw! Di din mo yata ka? Aray! Imo kong gisumba ka? Ano man? Ramo ka? Ramo ka? Ganun man, reklamo ka! Reklamo ka ba? Ay, hagdas, bintana, buwanga ka! Ayaw pa! Hayop ka! Kinibol pinitong ka kunin mo! Gitunggab! Pininigab! Bata ko! Gitunggab na ng bata ko! Gitunggab na ng bata! Mudagan ko! Mudagan ko! Bukan yung bata! Hain! Hain ang akong apo! Dogredo? Lula? Nga naman ito, nga? Unsa may nahitabo, ha? Naunsa bataw kag bataa ka? Di pagipahi magnuan bata ka, pagikan ni mo nga dili ka mangita og away. Apan karon, nakapatay ka na hinuon. Namatay ang bata nga imong nadungkapan, kay saliog man na iko, og daghang samad. Unsaon man ako iniron, ha? Ha? Day, unsa may mahitabo sa akong apo, Day? I-detain siya din sa DSWD manang. Kay sasama niya pangidaron, dili pa man siya mapriso. Adunay balaod nga juvenile law sa dili pagpriso sa bata nga nakahimo og krimen nga nag-edad og 17 pa ubos. Apan, kinahanglan kini monitoron ug anhi kini ibutang sa DSWD. Mao ba ay, ma'am? Salamat, ma'am. Dong Reno, apo ko. Kaon, uy. Kapon pabaya kang wa mo kaon. Sukad ka kipiyaan sa imong lula. Masakit ka ni ka na. Oh, tawadan na ni o. Kan-a. Salamat. Ngano di ay nasud mang katingi. Unsa di ay imong sa. Nakapatay ko. Ha? Nakapatay? Pero di ko gusto nga makasa ako. Nasud lang sa akong unang-una ang naitabo sa akong mama. Nakita magod na ako ang naong sa akong papa. Sa bata nga akong nabatay. Ha? Unsa day na itabot sa imong mama ug papa? Bukit bintana, buwanga ka!
Kanunay nga magpalpalik sa kung una ang mga hitabo. Bisan sa dam ko hasulon ko. Ayaw ka bala ka ba? Wa ko malimot. Pangitaon ko gid siya. Gipanay ko nimo. May tumbahon ka. Kinsa? Pinangiya sa litrato. 50,000 ang pisto ng bayad. Pugha aking tawana sa rimbyong pagi. Good morning, sir. Pipito, sir. Dili mayong morning ning butaga. Lain na sub ang gipatay. Aning kriminal nga hangtod karo wa pagid badakpi. Wa ba mo yung impormasyon? Ha? Nga nakuha SP Otto Samuel Velarde? O sa ibalita sa ato mga tao? Sa ato mga aset? Wa pa sila kasayuran kung kinsa kaning maong kriminal? Sir, walang magtanga atong mga tao, sir. Nagimo kami dugang investigasyon, sir. Aron, may bawaan mo kinsa kayo itong tawana. Sige na investigasyon! Apan may resulta. Kinahanglang dublihon ninyo ang inyong mga lihok, ha? Aron madakpan kinitawana. O kung sa pa, kining pagkuyanap sa drogas. Way kahumanan ang problema sa drogas, ha? I-apil kini sa inyong malakaw SP Otto Samuel Velarde, Yes, sir. Ni Kanor Pipito. Buhato na mo ka na. Sa labing madaling panahon, SP Otto Samuel Velarde. Ha? Nakadungo ka? Sa labing madaling panahon! Samtang wa pa ipatrabaho. Balik ko na ako sa nandan akong trabaho din sa carbon market. Isip kargador. Kargador lang una si Rino Butangiro karon. Oh, kanang tindira ugutan nun. Si Lia ka na. Ibutang sanin ako kung kikarga. Lia! Lia! Kinsa ka? Ay. Oh. Rino, ikaw? Ay, salamat. Nga, nakailaghihapon ka na ako bisag nagkabulingit ko sa pagpangalasan ako din sa merkado. Huwag gihapon mo usab. Gwapo ka lang gihapon. Hala no? Lito usad. Kining karong pata ka makita din eh. Bago lang ko nagkuyog-kuyog sa akong iyaan og panindaw ko tanon din sa carbon. Ah, di ay? Pwede ba tayo manuroy? Pero dili pa karon ha. Kuan lang sa imo lang yung bakante. Ha? Sige ba? Karong Domingo, dungan tagsimba. Simba? Wa pa man magsugod ang misa. Mag-ampo sa ko ha. Miluhod si Lia. Muluhod ba sa ko, no? Asukad, wala si Mama. Wala magi ko makasulog simbahan.
Mulod lang ko kapilo eh. Kaya maawa kong liya. Nga siya nag-ampo ni ako ha. Pipiyong siliya siya mga mata. Nag-ampo siya. Ako? Masa may akong iyampo? Oh. Ang dakong Santo Cristo sa may altar. Ingon usa. Bitanaw siya nako. Gisudyan pa ako niya sa ako mga napatay. Oh. Pasaylo lang ko. Trabaho lang. Walang personalan. Pero kining babae nga nasa kong tupad. Pwede ba nga pangayoon ko ninyo isip akong asawa? Ay ikon akong tinigom gikan sa bayad sa akong mga napatay. Isip hired killer. Konsugton lang ko niya. Minyuan ako siya o mulitayan ako sa akong pagka-hired killer. O ikapoy na ko pinangita niya. Imo siguro siyang gilikay na ako, no? Aron dili mapunan ang ako mga napatay. Asa ka magtago kung nagdudlo na ako sa pagkakriminal? Police Senior Master Sergeant Samuel Velarde reporting for duty, sir. Unsay balita, Espiritu Velarde? May kalambuan na ba? Naibawa na namo kung kinsa ang kriminal sa sunod-sunod nga patay, sir. Kining niya picture, sir. Mao kining nasayran sa atong asit nga naghimo sa dagang patay, sir. Ay, pangitaa og dakpa kining kriminal. Kung dili mo surrender, nasayod na ka mo sa angay ninyong buhaton, ha? Liwag na ka mo. Move! Yes, sir! Igo-igo na siguro ni ako natigom aron nga miniyuan ako sa Leah. Nalipay ko nga akong gisugot. Lahi ang kalipay nga akong bation kung kauban ako siya. Pero lang ko mabatig sama na ini. Sugad nga ngawa na si mama. Kalimtan ko na siguro ang pagpanimaw sa isa salbahis na kong amahan. Magbagong buhay na ko. Uban ako si Leah o magpalayo minining lugar. Masaron? Mga pulis kini! No, dili ko mapadakop. Sa akong sikretong agyanan. Musibat ko. Men! Sa likod siya niyagi! Bugdan niyo! Kailangan makuha na to Sorino Butanggiro! Dead or alive! Taas na kuha ka ng nasa unahan. Wala ko'y kalutsan. Huwag ka na yung kanagalan pa rin! Surrender na lang sa balaon! Kaya kundi, patyun ka na mo!
Sugton ta ka. Basta magbinutan ka na. Ibutang imong armas! Huwag ipataas ang imong kamot! Usasi sila ninyo! Rino nga naman eh. Mabdos na baya ko. May umabot na kitang anak, Lia. Oo, Rino. Apan nga no naman eh. Ay napagdakan ng pangutana. Hangyo lang ako. Kung mataw mo na ito, anak. Ayaw ko ipailan niya nga iyang amahan. Rino, mahimo pagod na. Ayaw na kong paghandong ako. Kung mahimo, kalimtin na lang ko ninyo. Wala ko'y kagawasan pa, Lia. Life sentence kining akong kaso tungod sa kadaghanan sa akong gipamatay. Isip hired killer. Rino. Doon na pa ko'y kwarta. Doon na pa ko'y kwarta nga gitaguan sa akong bahay. Sa akong kwarto. Luyo sa aparador. Ukla ang plywood nga akong gituyo sa pagsapaw sa bumbong. Dako to nga kantidad. Ug apil na adto ang bayad sa usa ka congressman nga akong napatay. Gamitan ninyo sa atong anak. Ug biya mo dinhi sa syudad. Ug kung mamatay ako, hipusa lang niya ang akong lawas. Rino. Rino. Laing adlaw na sad nako dinhi sa prisuhan. Nga ilang gibalhinan ako. Kumusta naman ka, Celia? Dako na gid ang iyang tiyan. Muliwat ka na ako ang among anak. Mamatay na lang siguro ko nga dili ko makita ang akong anak. Ingon si Lia. Kay may Diyos. Diyos ko. Hain ka. Nga nung ipasagdan man ko ni mong maabot ni Napita. Karoon na yun. Karoon na yun. Nagiginanan ko ni Lia. Huwag sa among anak. Dili ko mukhaon. Dili ko matuhon ang pagkaon. Kinsibot nila ipasabot. Wasala at suyo pa nila ang pinay. Bay, Hiner. Oh, bay. Kinsibot ni mong ipasabot. Kuhan, bay. Kuhan, bay. Ang libibang ko ang drug lord ni syudad. Number 1 sa listahan sa PDEA. Dakpan. Ug anhir ba kuno idikten din ni uban nato? Mo ba? Oh. Sama na ko, bay. Oras na gid niya. Pero kung hapon, bay, dadi una siya din eh. Huwag ko makailangan niya, bay. Sige, bay. Kay mapil pa kong prayer meeting. Oh,
naman yun na ba eh. Basta mapriso na, paduol na ito Ginoo sa. Ano to? Usbara? Usbara ang gisulti niyo? Abi, judo ka to ako, abi rin o. Anyway, manihapon na ta. Di manihapon naman. Marag yun ato din no? Kaon, lingkod, tog. Mo nang ubang piniriso ba, di ganahan mo gawa soy, kay sakto mas papa. Sakto lamoy. Sige bay, tana. Ay, terrible ay. Ay, kaya bakante. Oh. Bay. Berin. Naan naman dahil si Mr. Gust in the Wind, oh. Sa Bisaya pa. Huro sa hangin. Ang big time nga drug lord kadarakpan ba? Mo ba? Hain ba na, Bayaner? Kana nagkalusay mo gilo. Mo na. Siya. Salpahis. Dili ko masayop. May edad na to siya. Pandi ko malimot sa ahong napit sa iyang mata. Buhi pa din siya. Aberi, itutukan ko na mo bayo. Kailangan na. Oh, ha? Oh, wa bay. Utupad ko niya bay. Ako siyang ilailahon. Kumusta ka na? Hayop. Oh. Kinsa ka? Nalimot ka na ako tungod kay dugay mo na akong wa makita. Hinumdumi ko pag-ayaw. Hayop. Ayaw kong naligayop kay wa ko makailan nimo. Salamat sa kay kayunan nga nag-abot ang atong daan. O pangayo na lagtabang sa imong abyan nga si Satanas. Kay katapusan mo na lang kining panihapon. Kinsa ka? Wa ko makailan nimo. Ako ang imong anak! Gay mo kibiyan! O kipatay mo ang akong inahan! Reno? Anak? Ikaw? Ayaw kong ikaw kang anak! Tungkol kay gyabot ang atundan! Anak mapatay! Kung ikaw! Bay! Iinom ka! Huwag mo na inom! Kutsara! Inom ka! Napatay ko na ang akong amal! Nga mao'y nagkaigon! Nga may pilo ang akong kalag! Napatay ko na! Diyos ko! Ahin ka! Gano'ng kipasagdan mo kami! Panginoon, heto ako, lumalapit sa iyo, humihingi ng tawad mo, sana'y kahabagan mo. Juan Kapitulo 2, versikulo 11. Apan ang nagdumot sa iyang isikataw, anaa pa sa kangiti.
Naglakaw siya sa kangit-ngit ug wala masayod kung asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangit-ngit. Og dinhi makasama natapos kini sugilanon nga naguluhan, Diyos ko, hain ka. Kini ubos sa direksyon ni Alan Goliath Nacorda. Gibuhatan og duwa sa radyo ni Teresa Tirol. Musika gipahaom ni Joel Bensi. Recording editor Randy Tayad. Soundman Pedro Pungase. O ganiya makasama ang naghatag kinabuhi natong sugilanon sa papel ni Rino, Randy Padayaw Suson, Lina, Teresa Surya, Gusting, Ri Arellano, Kumpare, Pedro Pungase, Lia, Jennifer Dato Minyusa, SP Otto Samuel Velarde, Alduin Nacorda, sa papel sa Hepe, Dino Eliseo, o sa papel ni Hiner, Alan Nacorda, inabagan ni Jumel Ariso. Sangan sa RMN Production Center, kining higala sa kahinan, Joel Binsi manamilit ug manghinaot. Ganing panahon sa Semana Santa, atong hinuktukan ug basulan ang atong mga kasalanan. Tatak RMN. Alam kong nakikita mo katotohanan sa buhay ko. Aking ama, kalungin mo at yakapin mo ako. Ako po'y litong-lito sa mga kasalanan ko. Oras, gihatod kaninyo sa... Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Hangad drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Hangad drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa! Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Agi og pagyukbo ug pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa. Among ipabati kaninyo kining pinalahi nga sugilanon nga siluwat ug ubos sa direksyon ni kasamang J. Badayos.
Sugilanon nga naguluhan. Ikaw lang ang gipaninggit nining akong kasing-kasing. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Now they say that Magsugod kining atong sugilanon sa kinabuhi sa duha ka man kinigugmaay nga si Austin ug si Hazel. Managsama sila nga nahigugma pag-ayo sa usag-usa. Malipayon kayo sila nga nagpaabot sa nagkaduol nga adlaw sa ilang kasal. Mga kaigsunan, niya ang sugilanon sa gugma ni Austin ug Hazel. now you say that you found someone you love better. That's the way it happened every time before. And it's you as the sun. Happy ka ba? Ining atong pagpanuroy sa downtown? Day Hazel? O, dong. Happy kay ko basta ikaw nga akong ikauban. O, samot na doon niya. Musamot pang akong kalipay, inigabot na gid sa adlaw sa atong kasal. Ako sa day. Naginaminam na ko nga moabot ang adlaw sa atong kasal. Ano sa ingon, makapokus na kita sa paghimo sa atong baby. Oh, ikaw ha? Nagsige na biyataan na. Pero, wapalagi tugod sa kahitasan nga magsabako. Mauman kani, nga nga tataog doktor, aron sa pagpa-check up kung doon na ba'y usan nato nga dili makaanak. Umoy pong sa doktor. Nga, magkaanak yun tanduha. Wa palang matay mingi. Og manaraba ka mularda sa Davao, no? Kuyog sa inyong boss. Kay doon ay bago nga kumpanya dito, nga tukuron. O magbarko ko na may padung sa Cagayan. Inigabot sa Cagayan, sugaton mo yung service van. Nawatod na mo dito sa Davao. Nga nung dili naman lang mo mag-aeroplano. Basig, doon ay dagang kargamento si sir. Mao nga magbarko lang. Amping sa inyong biyahe, ha? Ayaw ba di pagliing og laing gwapa dito? Kana ang di mahitabo dahil Hazel. Tungod kay ikaw ra. Ikaw ra akong higumaon hantod sa akong kamatayon. Mausap ko, Dong Austin. Ikaw lang ako mahalon hangtod na sa akong kamatayon. Sige na ha. Adto na ko. Musod na ko sa terminal. Ampik sa biyahe. Oh. I love you, Dong. I love you so much, Day. Mga usa ka semana ra ko kapins Davao. Og ning akong pagpiya. Akong ibilin ng akong kasing-kasing. Ako sabdong. Ipabawon ko niya mong akong kukma o pagmahala. Og bisag kun sa pa'y mahitabo, ni ara ko. Nga sa kuno ay maghuwat sa pagbalik ni mo.
Ganun ka ni. May bagyo di ay. Apa na? Di pala nagkamagaling barko sa Coast Guard. Ang life jacket! Isulong mo yung life jacket! Ipasugay, boss! Isunod tubig sa barko! Isulong mo life jacket! Gisulog na nila ang ilang life jacket. Magsulog siya ko. Oops. Putikin nito ang barko! Nalunod ang barko! Diyos ko! Ayaw na mo pasagi! Kaslulo ng taon ko! Maluwi ka, Diyos ko! Diyos ko! Taman! Taman! Diyos ko, may barko ko nung nga nalunod na ganyan katlaon. Paingon ko na sa Davao. Diyos ko, dili lang ikaw ang barko nga nasakyan ni Justin. Dili lang ang Ginoo. Anak! Si Mama na kining nagsusi. Ma! Ma, kamusta na imo pagpakisusi, ha? Ma! Sugato na to si Mama sa ubos. Malayda! Mawagid ka ng barko ang gisakyan ni Justin, Ma! Kamiyatot ko niya sa pin! Gikuha ko ang tananghan sa mga pasahero na missing. Huwag niagin ang mga ni Austin nga na missing. Basin wa kini makagawa sa suot sa barko nga nalunod. O tuar dito ang patay niyang lawas. Dili ko kini madawat, Ma! Hazel, magpaabot lang ng pipila ka adlaw. Basin naluwas na siya, anak. Kapanda kong ginagakong pagtuog nga patay na siya. Usap, dawatan na lang ngawa na gid si Austin. Nga patay na siya. Justin! Yan ang imo bang kong gibiyaan! Yan ang ba? Mga bunog ko kala sa panit lang inaangkon. Apan, dako ko buhi ang uho. Oh, Kumusta ang maong tao nga gihatod sa duhata ka mga mananagat, anak? okay na siya, Dad. Tao-tao na ang iyang pagkatog na akong gipainom para makapahuway siya. Nagduda ko. Nga usa kini siya sa nakalayat sa barko nga nalunod. O maayo gani kay buhi siya nga nagutaw-utaw sa laod nga nakita sa duhata ka mga mananagat. Oh, mao sa ni pagtuon ako, Dad. Abi mo, Dad. Ganahan ko niya. Busa kon, mabalikan na unya siya sa iyang panimuot. Mangutana ko niya kung kinsa siya o taga-asa siya. Okay, sige. Pangutan siya kung kinsa o taga-asa siya. Aron inighatod taniya sa munisipyo, ang mayor na ang bahala nga mohatod kung asa siya puyo. Uy. Miagumod na siya. Nibukan niya mga mata, Dad. Pain ko. Kinsa mo? Hi. Ako si Dr. Alona Rivera. Nabangalan ka sa among duha ka mananagat sa laod. Mao nga gidati ka dinhi sa akong klinik. Kinsa ka? O sa ka bas mga pasahero sa barko nga nalunod? Ha?
Ambot. Wa ko mo iba. Kinsay mo ngan? Ha? Kinsay imo nga handong. O taga-asa ka. Ambot. Wa ko'y nahinigdaman. Wa ko masayad. Kung kinsa ko. O taga-asa ko. Uy. Wa siya makailah kon si kinsa siya nak. Mipiyong siya og balik. Daddy, naamnesia siya. Naamnesia kining tawana. Unsa? Hapit na mabuwa ng naglapay. Sugad na lunod ang barko ng sakyan ni Austin. Pagwa nagibalita pa nga doon nila ang pasaherong na pangalan sa kadagatan. Klaro na lang na. Nga naapil siya sa pagkalunod sa barkos ilawom sa dagat. Dili kay siya rin na missing. Naghangkit kaayo sila. Dawata na lang awa na siya, Hazel. Napatay na si Austin. Oh, Arnold, ni aka di ay? Patay na siya. Ug gayon na pagsigihan dum niya. Kaya di na gid siya mabalik. Di na gid siya ang lalaki nga mo'y gitagana sa Diyos para nimo. Ug ako Hazel, nahigugma ko nimo. Sugta ko. Kaya ako ang mong imuhupay sa imong kasing-kasing na magulanon. Nga nang hiyo kong kibiyaan. Nga naman. Abi mo dong, Edmar. Karon pa ko nakasaway nga nakauyab ko. Kano ka pa maabot sa akong kinabuhi. Hangtod ron, wa ko'y uyab. Pero usahay. Maglabad ang akong ganun, wa ko makailan ako. Yani, ikaw ba nagatag na kugngan niya, Edmar? Ay naglabda imong Ikaw si Edmar nga akong hinikugma. Og, hikayo na niya na ang mga papeles aron makasal na ta. Ikaw gud. Ikaw nga akong agawon. Busa, ang imong pagbuot mo ay matuman. Dong, mahimo ba? Ayoko sang pitag agawon. Oyab ta, okay? Ano na? O gabi ni mo, dong. Sukad lang may nahitabo na to. Dili na gito gusto nga mawa ka pa sa akong kiliran. I love you, Edmar. I love you too, Alona. Tana, manuroy ta. Matata sa mall, mag-shopping ta. Oo, sige. Ikaw ang bahala, doktor. Kana hinuon. Okay na natawagan ko ni mag-doktor. Kasi agawon. Pero, I think mas maayog yun nga tawagan ko ni mag-honey. Ano na lang. Honey na lang itawag na sa usag-usa. Okay ka ba, honey? Honey Edmar? Oo. Oh, honey.
Mabdos ka, Daisy? Oh, Arnold. Basta kabuan ka pinal akong gimapdos. Manisulti sa doktor yung nag-check up na ako. Yes, papanagid ko. Buwan pa ganit na kaping nga nakasal. Mabdos ka na dayon. Alam na, Pi. Imo mo kong ipaspasan. Arnold, salamat sa imong kugman ako, ha? Kunwa ka pa, ang tutoy. Magsige paghapon ko kilak na maghandom ni Austin. Hazel, please. Ayaw na siya iskuti. Ang atong duha, kagugma ug sa umaabot ang anak nga atong hiskutan. Okay? Okay. O, itong Arnold. Uning sweldo ni nako. Nga akong nadawat sa kumpanya. Nga akong kitabawan. Og lipay kay ko. Kay mabdos na sa aluna. Ang doktor nga akong hinigugma. Og kaslo na may sunod buwan. Uy, hala! Sakinan! Kalit nga may take! Up! Panas mo ko! Ah! Ah! Miagumod na siya, anak. Salamat in taon nga mo siya mamatay. Ay, kamatay ko sabtat ko mahitabo pa kaya. Ang driver sa auto nga iyang gikabangga, patay gyud. Duha silang patay. Kung mapanalabay sa may gutter si Idmar, hayan patay sa bunta siya. Diba salamat ko sa Ginoo, Daddy. E mabdos na ba yung taon ko? Huwag kasala na mo sa sunod buwan. Hain ko. Dong Edmar, luwas ka na siya pagkabangga sa auto, Dong. Luwas ka na. Salamat sa Ginoo nga wa ka mamatay. Salamat, Edmar. Kinsa mo? Huwag ko makailan ninyo. Dili ako si Idmar. Ako si Austin. Nainamdam na ko. Nalunod ang barko nga akong gisakyan. Huwag ka na. Hala, aluna. Nabalik ka na siya sa maayong panguna-huna. Austin, kuno ang iyangan. Kaslunan ko. Kailangan ubawalik ko sa Cebu. Nagpaabot na ko si Hazel. Dili ko masukot. Edmar, magdos ko si mong anak. Nagkauyab ta sa nag-amnesia ka. O gani, kasalunan na tang duha. Magdos ko si mong anak. No. Si Hazel. Kaslunan pod mi sa akong uyab. Mubalik ko sa akong hinigugma. Siya ang akong higugma og dili ikaw. Kinuha ko. Mag-unsa naman lang ko. Mabdos ko sa imong anak. Ikaw ang namahan sa akong gisabak.
Ay, klaro na og kamay ang imong tiyan, anak. Oo, ma. 5 ka buwan naman ni siya. May nanuktok, nak. Ay, giapas tingali ka sa imong bana. Naabot na tingali gikan sa opisina. Sige, ma. Ato na ko. Mupauli na ko sa amo, ma. Sige, amping, nak. Ayaw kalimot pag inom og vitamins, ha? Oo, ma. Bisan minyo nang ugmaptos na sa among anak sa kumbana. Aba nilahom sa akong kasing-kasing. Naghandong paghihapon ko ni Austin. Bisan kung patay na siya og may panan ako. Naabot na rin kagigas. Oh. Ikaw? Tinuod kiti ay. Kung may panak ka na. Ug mabdos na. Sayang anak. Austin. Ikaw. Buhay ka. Austin. Austin. Ayaw ko gaksa. May banak ka na. Ug mabdos ka na. Sayang anak. Masaylo ako. Pero nasayad ang Diyos nga ikaw nga kung gigugma. Ikaw, Austin. Dawaton ta na lang. Nga dili kita ang magdayon. Mabalik lang ko sa babae. Nga kung nahimong hinigugma diyang na amnesia ko. Og mabdos na sad siya karon. Og kaslunon mi. Kipiyaan ko siya. Kaya ikaw nga akong hingugma. Apan, di na pwede. Kay may bana ka na. Ug mabdos ka na. Bisan sakit. Dawatan ko na lang nga dili ikaw akong maangkon, Austin. Huwag na ining imong pagbiya na ko sa dayon. Ibabawon ko na imong akong kukma. Adios, Isa. Mubalik na ko. Kang alona. Sa dili ka pamupiya, mahimo bang muhangyap ko? Unsa ka na? Mahimo bang nga mo kakus ko ni mo kukot? Please. Bisan sa katapusan kay kayon. Gagsok ko kugot, Austin. Oh. Oh, sige. Gapos lang. Austin, mahal ko. Ikaw lang ibalinggit ka nunay sa kong kasing-kasing. Austin. Isa. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that faraway look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Og dini natapos kining pinalahi tang sugilanon nga naguluhan. Ikaw lang ang gipaninggit nining akong kasing-kasing. Sinuwat og ubos sa leksyon ni kasamang J. Badayos. Og ania ang naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Austin, gidala sa dakong katakos ni writer director O.J. Kumpok Lakasa. Hazel, gidala gyapon sa dakong katakos ni writer director Marites Parma Albores. Arnold, Jeffrey Gabonada. Aluna ug mama, Jilly Haka. Daddy, writer-director Marvin Sanchez Caballero. Ang Diyos, magauban ka na to kanunay sa atong pagpakabuhi
ining madanglo nga dalan ning atong kalibutan. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Out the door. DYHP RMN Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyong... Diyara ko. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. O kung makainom na pag-ayo ang bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kayo maayo. Papan nga nung karon mo lang nimo idalit ang labing maayong nga bino? Anak, salamat kaayo nga wa nimo malipari ang akong hangyo. Salamat kaayo, anak. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Apan ang Diyos nagpadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagin ini, nga bisan sa makasasala pa kita. Si Kristo nagpakamatay alang kanato. Nagpasabot nga matag samad sa atong kasing-kasing, dili ikatandi sa mga samad nga iyang nadawat sa ibabaw sa krus. The soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. Ang RMN Production Center. Budalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon sa panahon sa pamalandong karong Semana Santa. Sugilanon nga nag-uluhan. Ambisyon. Ben! Ay, Ben! Sakit kayo ng akong bukbok! Mas magkakagulit sa May kang kaon-kaon dito niya yung mga anak din nagsuwa ng asin!
Ayaw lagi ko mawawin. Uy, sumama pa! Ano siya masakit eh? Sama ka? Ha? Saka? Gusto ka lumpungon sa mundo, ha? Bugi ka, Laura. Nahibaw na yun ka, hindi ko magpasapas ka na ko. Pero kiapas masad ni mo siya, ma. Inangayo raman ko og para palit og bugas, day. Kapoy, may buhay ninyo. Kung di ka po yung nagtrabaho para namang imong pamilya pa, layasin na lang, mi. Ay! Ben! Ako nakaingon nga naputol ang tanan akong ambisyon. Ben! Ben, ayaw masakit ni sila, ni! Sobra na ka pa! Huwag kayo nung pagtamahan! Ben! Masukol ka, no? Ayaw! Nagtoo ka nga nalipay, may nga ikaw nga mga mahan! Huwag may malipay pa! Dibaw ka! Mas maayo pag ikay namatay kasi sa mong bakod! Malibal ka, musukol ka na! Ayaw! Ben! Ben, ayaw! Gusto na ayaw to kasi lani! Ayaw! Buhay sila lima! Buhay nila! Ginawa ko! Tagal ang mahanap ka! Ayaw! Gusto na daw mapatay ni mo yung mga mahando! Gusto na! Mas maayo pag mamatay na siya, ma! Kaysa buhay siya ang dako! Unya, permit ang pasakitan! Huwag na magliyok si Papa, ma! Ma! Patay na tingalis, Papa! Tabang! Tabang ang kasilingan! Tabang! Ma, ayaw pagsigikilak. O mamatay si Papa. Pero, maayo pagkadakdak niya sa simento. Mag-isod na siya lakaw. Si Ted, kumusta naman? Tuwa pas presohan, ma. Gidetain pa. Lani, kumusta man si Papa ni mo? Oh, inutil na. Naunay gid siya sa kong manghod. Sagbahis mga amahan na. Lani, ayaw pagsulti, anak. Wala ba nagyapon ka ng amahan na, ma? Bisan mag-unsa ka daw ta ng inyong amahan. Utang pagyapon ninyo ang inyong kinabuhi niya. Ma, naunsa man ka? Biyaan na nato nas Papa, ma. Iuli na siyang amahan. Buhay pa man si Lolo. Malahubog sa parehas niya. Iuli na lang na siya. Hilong, Lani. Kabaan ka baya sa imong amahan? Dili na makagaba amahan na, ma. Siyang nakaingon nga pobre kayo ta. Huwag mi maka-eskwela tungod anak niya. O niya si Ted, tuanas prisuhan tungod niya. Gusto na! Ma! Gipulaan ako ng batasan ni Papa. Busa, bahala na mo din eh. Dili na ko ng trabaho panglabada, ma. Gusto ko makagulit og daghang parta. Dali na, Janice. Nang Laura, manglakaw na mi, ha? Lani! Lani, balik dire! Ay, hinay lang. Hinayasap ko. Sakit akong batang. Ni Aman bitaw. Sige. Ni Anata. Lingkod na lang din sa atong katre. Hain naman ang mayong laki ni mong mga anak. Nanarbaho si Lani. Og si Ted. Tuwa pasod sa prisuhan. Ako patong atuon. Animal ng anak mo. Ben, ay nalanggog pangisog. O ganong di man. Na-hospital ko tungod ni Ted. Mahimo ba, Ben? Ayaw ipaagi sa pangisog ang tanan.
Mo nang suklan kas imong mga anak, kaya it kay kag sinultihan. Ted, Dong, pauli na sa bahay, Dong. Ay, nakos plaza, ma. Dagam sa ko kauban din. Dong, ay tupunin ako mga kakuol. Usara man katao ang sinugdanan sa itong mga kasakit, ma. Kanamang tao sa ato. Imo taon siyang amahan, Ted. Ay taon siya ganli lang og tao. Aw, di mo ganin siya tao, ma. Demonyo na siya. Kituok ko. Ikabalakan ako, ma. Ako ni bahala sa akong kinabuhi. Gukod na mo! Gukod mo! Gukod mo! Ginoo, tabangi ko ining mga problema sa akong pamilya. Giyahi ang akong mga anak sa hustong daan sa kinabuhi. Laura, tubig! Ginoo, hatagi pa kong taas nga pasensya. Unsa man ka? Sige magkagampo diha. Magkakaon ta ng imong pagsigig luhod. Ginoo, sama kang Kristo Jesus nga kilansang sa krus. Akong isurrender nimo ang akong mga kasakitan. Tubig, Laura! Ginoo, pasayloa ang akong bana. Pasayloa ang akong mga anak sa ilang mga sala. Sige! Gukod mo! Gukod! Iso ko lang sa akin! Lani, Mang Laura, akong mga bahaso po. Anak, kabata pa niya na namatay. Ganawa hinugdan na mong amahan ang sinugdanan sa tanan, ma'am. Kana siya! Kung ba ang tanan na mong ambisyon, tungo na na pala subas! Lani, kalma. Ayaw ko pasangin, Leha. Kamo ang mga way hinugdan. Kung wa pamuabot sa kong kinabuhi, kanang inyong inahan, ilampos unta ko sa tanan akong ambisyon. Gusto na mo! Gusto na! Wala ba yun may respeto sa inyong kaugalingon? Ikaw, Ben! Amahan ka! Ikaw ang angay nga mapasunod sa iyong mga anak sa hustong pamatasan! Apat ikaw na hinoon ang mitukbod nila aron may
imong padlungon! Ginoo ko! Ano sama ko ni mapapahawayo na ng mga kasakitan? Ma, mamiya na din sa bahay. Dako na kayo ang basa sa pa. Una na lang mula ni. Ako pangagako ng imong amahan. Mapasag din nilang tawhana. Lani. Laura. Lani, imo siyang amahan. Dili mahimo nga tan-awon lang nato siya nga mamatay. Dako na kayo ang baha, ma! Ginoo ko! Ginoo ko, tabang! Tabang yan akong pamilya, Diyos ko! Lani! Ain ko. Nang Laura. Janice. Oh, ako nang. Ain ko. Niya ka sa ospital nang. Ain si Ben. Si Lani. Nakita na ang batang lawas ni Noy Ben nang. Sila ni na lang ang ipangita. Iloko. Yanong dili naman lang ako yung mag-ikuha. Doon ay rason ang Ginoo ko nga nung hangtod karon buhi pa ka. Yanong dili naman lang ako namatay. Yanong ako may gabilin sa Ginoo. Tungod kay... Tungod kay ni Apa ko nang. Janice. Namatay si Mama o Papa nang. Wala ko sila maluwas. Unsa? Kaya nakikuha mo sa Ginoo ang imong mga kinikanan. Nga mga buutan man sila. Aron dili na sila mag-anto sa kadautan sa kalibutan ng Laura. Janice. Tuwa na sila sa langit nang. Ginoo ko. Pasilo ako sa mga pagmahay. Ma? Ma? Lani! Lani, anak! Lani! Lani! Janice, nag-comment din ba ni Mama? O, Lani. Ginoo ko, salamat! Salamat! Misteryoso ang mga pamaaki sa Ginoo ng Laura. Dili na itong matugkad sa yano na itong panabot. Janice, anghel ka nga gipada sa Ginoo para namo ni Lani. Ang imong pag-ampo ang may kahom. Aron natagan ka o bagong kinabuhi ng Laura. Bagong kinabuhi nga may nagpaabot ka kalipay sa umaabot. Doon lang sa Diyos lang. Atong ambisyonon nga mas maduol patas Ginoo. Ug dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga gituyo sa pagmugna aron pagpahaom ning mga adlaw sa paghandom sa mga kasakitan ni Hesus sa krus. Kining sugilanon nga nag-uluhan, Ambisyon. Tagsulat Generica Vidal. Sa direksyon ni Teresa Terol.
Music narrator, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Cabiana. Ug ania ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Lani, Jelly Haka. Mama, Marites Albores. Ben, Marvin Sanchez Caballero. Ted, Jeffrey Gabunada. Janice, Carol Marie Hikain. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy, magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tanawa! Olsod oga rin iyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Hangad drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napaumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Olsod oga rin iyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Hangad drama pamalandong sa Semana Santa. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agiog paghandom ug pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa. Ang RMN Radio mo nationwide. Mudalit kaninyo nining sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Sugilanon nga naguluhan, Masupilon nga anak. Ikaw, makasasala sa kong mga mata. Bisan mawala pa nining kinabuhian, papanpaninguha ang magbuutan ka. Kay gipangga ka nga akong anak. Ako hugaw man sama sa trapo, sa mga daotan nga mga nabuhat ko. Pagpatuyang Imnan ako na ng tagay ni mo, day Carla. Kamo ba? Iisod kong hubgon, ha? Birthday ba yan ni mo ron? Tagay tagmayo.
Okay. Og salamat din kay ninyo, ha. Ngayon yun sure kong giunungan. Kamu na yun ang akong kalipay. Ato sa ning kantahan si Day Carla, uy. Oh, bitaw. Sige, mga na. Happy birthday to you. Happy birthday Salamat. to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ana, napahimutan ko na sa lamisa ang giluto nako para sa akong anak. Og ready na sab ang cake. Malipay gid ron si Carla inig-abot niya nga may giandam ko para sa iyang birthday. Guys, salamat kayo ninyo, ha. Happy birthday, Carla. Thank you, Jamel. Thank you. Kaya ba? Kaya ba? Balo ka na. Uy, pagsulti yung di mo kaya nga, muni sa inyo. Ako na lang kanyaton. Ay, ayaw ka ba na ka? Kaya na lagi na ako. Ako pa. Sakay na ko ugmateri paingan sa amo. Basta. Lagi, lagi. Gabi na. Pero wa pagkid mauli si Carla. Nabugnaw na lang ang pagkaon nga akong giandam para niya. Nakigupan na sa tingali to siya mga barkada. May motor nga ni Honong. Si Carla na tingali karon. Salamat, Pico. Siya na cute. Carla, gilamba magudi mo ang pultahan. Ay naman di ayog akong ilamba. Naim mo palag. Kaya mo lagi pag-counsel na misa. Ano ba na? Nagluto ko og gamay anak. Kay birthday baya nimo karon. Og may cake sabdi ko nga gipalit para nimo. Gamay ra hinuon na pero lami na nga klase nga cake. Nagtuo ka nga nalipay ko si mong gibuhat? Nga nag-andam-andam ka sa akong birthday? Nga nagluto-luto ka? Ipakaon na ang tanan sa iro! Carla. Asa man dili na ni mo ipakaon kay panglabay ko lang tanan. Anak, ayaw ka ng buhata. Maggamaan ka. Ha! Kabaan di ay mo! Uy! Carla! Sinawa na ng imong gibuhat. Maggamaan ka sa grasya ng imong ipalabay. Baha ka na, Carla! Nisobra ka na, ha? Walay respeto na ako nga imong inahan. Ano? Angay ba niyang irespeto ang inahan nga nagbalik yan siyang dungog? Nagtuo ka o ako may baw? Nga usa ka ka-prostitute? Kapay nga mo buog lupad? Munang nataw ko nga way klarong amahan? Ako may baw kung si Kinsa ang akong amahan? Kay dagang lalaki ang nagpahimo sa imong lawas! Dagang lalaki na katilaw ni mo! Igo na! Bisan tuod og ingon ko ni ini. Hugaw ko sa imong pananaw pero irespeto sab ko. Bisan gamay lang nga respeto, Carla.
Nakadawat ka na sab og sakit nga pong gikan sa mga anak. O Padre, permi niyang inaong nako ang akong binuhatan kani adto. Sa akong pagbaligya sa akong lawas. Pero sayod ang Diyos nga ako na kining gibasulan ang tanan. Ako na kining gipangayuan og pasaylo niya. Iampo lang kining tanan sa Diyos, Rosa. Nauna, mausab lang kinaiya sa imong anak. Anak, Carla, bangon na. Saba, sa muka, uy. Bangon na, kay manlakaw ta. Asa mo tangang lakaw? O nalimot ka, Domingo ba yaron? Bangon na kay manimbata. Sa muka ng simba-simba, uy. Sabi makuha na tayo ng simba-simba, uy. Simba nito mo? Tuog ko? Ginoo, lugwayi pa in taon ang akong pailob. Nga makaya na ko ang batasan ni Carla. Hikapa in taon ang iyang kasing-kasing nga maduol siya kanimo, Ginoo. Maluoy ka. Cellphone? Alitik og cellphone, kay daan na kay na akong cellphone. Magamit pa man na nimo. Ayaw lang usa nag-ilisi. Gusto lang kog bag-o lagi. Nawahin ako sa usuron, mong palitik ko. Asa lagi in taong kong ipalit, nga wa man ko'y kwarta. Gamay raman ko ginansya sa akong tinda-tinda. Aw, pamurikat! Anad bitaw ka, ana? Gisagpa ko nimo. Oh! Gisagpa ti kakay ni sobra ka na. Wa ka na'y tahod na ko. Wa kay respeto na ko. Oh, tinuod! Sa gamay ka pang bata, nagbaligya ko sa akong dungog. Nagpaggamit ko sa mga lalaki aron makapalit lang ko og gatas nimo aron ka lang mabuhi. Kay gipasagdan ka lang sa imong inahan. Sa inahan? Dili ko ikaw anak, Carla. Sa... Dayo sa tabangin ko. Wala, day. Unsa umanti ka sa pagtabang, day? Gibiyaan ako sa lalaki nga nakapanak na ko, day. Kininiyok ka di ay ni. O sigurado gid nga papatiyan ko nila mamagpapa kung mahibaw sila nga may anak ko. O buhay amahan. Unya lagi, unsa umanti ka sa pagtabang? Day, ikaw dali atiman sa kong anak, Bi. Isipan na lang nga imo ning anak. Human ka gibilin sa imong inahan ako. Uha na siya magpakita pa. Maong gipadako, taka! Giamuma! Bisag dili akong dugo ang naglatay sa imong kaugatan! Hay man ako mga ginikanan ron.
akong nasayran. Namatay sa aksidente ang imong inahan. Nabangga ang iyang gisakyan. Ug ang imong amahan. Gipusil kay may atraso kini sa iyang kauban. Suot kaming higala sa imong inahan. Mao ako makabalibad sa iyang gihangyo nako. Naglisod ko kung unsaon ko ikaw sa pagbuhi. Kay wa ko'y grado. Way mo dawat na ko og trabaho. Maong musugot na lang ko. Nga gamiton ko sa mga lalaki aron may ipakaon ko nimo. Karon, mabasol ba ko nimo sa akong gibuhat, Carla? Angay kapag gani untang magpasalamat na ako ang ipadako ta ka. Gipa-eskwela ta ka, bisag dili ta ka, anak. Mapasilo ako, ma. Pasilo ako nga ako na yung kihukman ng imong pagkatao. Pasilo ako, ma. Pasilo ako. Kadiyot sa maha, ayaw sa bukang imong mga mata. Ayon sa bago ng imong surprise nako ba? Unya ra. Wait sa. Sige, buka ng imong mga mata. Mga pagkaon man lagi ni. Huwag na pag-cake. Happy birthday, ma. Ay, husto. Hala. Hako man na irong birthday. Nakalimot na hinuon ko da. Nakalimot ka, kay busy na magud kaayo ka, ma. Maog yun. Ay, di man ni mo ning mga pagkaon. Akong i-order. Diin man sa kagwarta. Ang imo man ang gihatag nga baon nako, ma. Di mo na ko huton og gasto, mao nakapalit ko, ana. Oh, anak. Salamat kayo, ha. Nga nagpakabana ka na ko. Salamat sa day, ma, sa imong pagbuhi nako. Sa imong pagpa-eskwela nako. Ug pasayloan ko sa akong mga saat nimo. Sa akong pagsukol nimo, ma. Ayaw nakatuhon-ahuna pa. Ang importante karon nga nausap ka na. Gikan sa pagkamasinupilon, nahimo ka ng buutan nga anak. Ikaw, makasasala sa kong mga mata. Bisan mawala pa nining kinabuhian. Papanpaninguha ang magbuutan ka. Kay gipangga ka nga akong anak. Ang gugma sa inahan, dili gayud mapalong bisan unsa pa kadako ang sala sa anak. Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga atong gituyo pagmugna aton nining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, masupilon nga anak. Kining maong sugilanon sinuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Music, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Acorda. Og niya ang mga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Carla, Jennifer Datom Inusa. Rosa, Teresa Terol Soria. Sa papel sa pare, Ray Arellano. Jessa, Jelly Haka. Jumel, Jeffrey Gabonada. Sa nga na lang sa RMN Drama, kinis June Karaka Puhanes mayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos, mag-auban ka nato sa kanunay.
Ako masalay punog maluyakon. Ang RMN Production Center. Mudalit usab kaninyo nining pinalahi nga sugilanon, aging pagpahaom sa pagbalaan sa Semana Santa. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Sugilanon nga naguluhan, kalipay, bugti ang kasakit. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo. Panultihon 3, 5 ngadto sa 6. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-tasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat, ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Kaya naman pagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukog. Daphne, di naman sa kagikan. Nganong karon naman lang sa ka na uli? Duha ka adlaw kang nawa. Imbis nga matabangan ni mong paninda kay nasamad ang kamot ni Papa nimo, naapil og tagtag in taon. Wa sa noong ka, naglaag ka. Tingin ka man. Dito na ko sa kong barkada, uy. Tarunga kog tubag, Daphne, ha? Ayaw kog singkahi. Ang! Kapoy kayo, sige pangutana diha. Usa? Ngano? Dili na lang mi pwede mangutana kundi ka? Inahan ko nimo, Daphne. Mabalaka ko nimo kung kinsay imong mga kauban. Narabang mo'y mga lalaki nga barkada. Naana na lang baya ka mulakaw. Mawa o pila ka adlaw o baka simana. Nya mo uli na sad. O nya mawa na sad ka. Pantay mo mabdos ka, ha? Nya biyaan ka lang sa nakapamabdos nimo. Sos! Ikaw bitaw, lagan makayo ka sa una. Maubitaw sa'yo kay kang nakaanak. Daphne. Magsigig kag badlong na ako? Mura sa kagdili lagan, no? Naliwat ramang gug ko ni mo, ma. O kaya mo pag-expect na ako anang mutabang ko sa tindahan. Ayaw kong ihigot inyo anang sigig panadtad sa karne. Wa ko mangandoy nga magapos na lang anang panindas merkado, eh. Kamulang uri, ana. Koto bra diha inyong pangandoy sa kinabuhi. Ayaw ko ninyo giangin. Huh. Kinuo ko. Nganong ingon ini na matubag si Daphne na ko. Kalahi na ba siyang batasan? Grabe ang pagkausap niya. Tinuod ba, Daphne, nga nanigarilyo ka na? Oh, tinuod na. Kinuo ko ni mo, Daphne. Ano bang naingon anak ka naman? Wala lang gani, miha, dihang may undang ka og eskwela. Ipaningkamutan gud ba yan ni Papa Limuel ni mo nga pa-eskwelahon kag private school. Aron sa nindot ang imong eskwelahan. Ma-proud ka. Pero imo lang giusikan ang paningkamot ni Papa Limuel ni mo. Wa ka magtarong, ni undang ka. Nagbarkada na hinuon ka. Doon na ba'y mga bisyo ng imong mga barkada? Tingali ba yung nag-drugs ka na, ha? Ikaw di ay. Wari ka makasuway nga magbarkada? Og bahin na nagipa-eskwela kog private school. Kamu may nagbuot, ana? Wa mo ko magsugo niya nga sa private school ko pa-eskwelahon? Ayaw tubagaw gingon ana imong inhan, Daphne. Ang! Mura mo kog ako may inyong gibasol? Sakit na kays dunggan magsigig balik-balik ka na istorya, ha, uy? Humana man na. Hugo sa pa,
Wa man sa ko mo request ka pa eskwelahon ko nimo og mahalo nga eskwelahan. Ha? Mao nang gihapon. Mahago ra man kog padadtad og karne. Aron doon na ikabayad sa giutang ninyo para bayad sa eskwelahan. May pagwa. Daphne. Daphne, unsa na ba'y nahitabo nimo? Kaya nga na di ay. Okay naman gug ko. Og nakadesisyon ako nga mopahawa na ko dinhi. Maglain ako. Nakatrabaho naman ko. Unya, asa ka mo mupuyo? Mga banggod. Mag-ipon mis kong uyab. Oh, Daphne. Ay na lang gug palagod. Sagdi na lang gug ko. Gusto kog laing kinabuhi. Bag-ong kinabuhi. Dili parehas ninyo nga nagpabiling manimahong merkado. Manadtad og karne forever. Dagpog utang forever. Boring ang life. Kung wa may planong muling kawas, ana, ako doon na. Ato na ko. Ayo-ayo mo din eh. Daphne! Daphne! Ginoo ko. Gusto na, Yara. Wa tayo mahimo. Pasagdi siya. Lara, unsa kay maayo nga mga apply na lang ko para sa gawas. Ha? Gawas sa nasod? Oo. Mamasin ta. Lisod naman ang atong negosyo. Kutas naman kayo apso ng mga bayro nun. Ug murag. Nasa'y punto si Daphne. Isa tood maayo nga anahin na lang kita kutob. Ingunini na lang kita. Nga hangtod sa hangtod nga maninda. Si Dion, mo-graduate na ba sa high school? Si Dana, ma-high school na sa pohon. Di ko makatugot nga magdako sila nga ingon ini gihapon nga kinabuhi ang ilang masinati. Mayo na nga ko sa gawa sa nasod. Unya, maluoy ang Ginoo. Magkagawa ko permanent residency. Kuhaon ta mo. O adto na ta mamuyo. So, doon na kapilian nga kinabuhi ang atong mga anak kung unsay gusto nilang tahakon, di ba? Kaysa anhita din nga maulagi hapon ang ilang kinabuhi. Lingwel. Lami as butang ron, uy. Way sagol. Pure good. Daph. Palitag lain, B. Nang ko na. Lami as butang sa? Dogang pa ta? Oh, pwede sad. Pila may share dato. Hindi mo na akong ganahan na ning akong girlfriend. Goods kayo! Alright! Mulasa Di na yung magiging ko permis akong gi-apply yun, Lar. Hain kay Mayo o ikaw na lang mo apply, Lar. Ha? Ako, cute?
buhat nga nag-tourist visa lang sa kulim. Kay nagdali naman ng employer na ako sa Vietnam, oy. Pagtuon ako nung niya. Nagkinahanglan ako nung kayo siya na ako. Uy, mau ba? Sige, largahin na. Advantage na kayo na kay employer daan. Nalipay ko na yung balita na kay working visa niya. O, Limuel, nikuha ko. Pwede raman da diri nga mokuha kag working visa. Pwede na ako mag-cross country, Lim. At kog Malaysia. Unya ako mas Malaysia, hinanihin na lang kong kamang hantod nga makaabot ko sa main goal nato nga nasod, Limuel. Si Lord na'y bahala sa tanan. Ako kay kong pagsalig niya. Lar, doon ako isulti din mo. Ayaw papig to, ha? Unsa man na? Bahin ni Daphne. Kaya na unsa man si Daphne? Nagumo na og maayo sa drugas. Unsa? Ginoo ko. Limuel, unsaya tumahaton. Niarap ako sa layo in taon. Nabala ka kung maayo ni Daphne. Maluoy ka. Susiha in taon siya, Limuel. Ni anak ko sa Malaysia. Ang mo-join ko og grupo sa GC sa mga OFW nga ni Adini. Aron magkakawa kog information kung asa ko makakitag part-time din sa mga sama na ako nga mangitag trabaho. Day, meron akong ibigay sa'yo ng employer. Nandun sa Kazakhstan. Talaga? Wow, salamat ha. Anong kailangan kong gawin? Siyempre. Magbigay ka sa akin ng 11K. Ha? Bakit? Ang laki naman. Aba, siyempre, no? Ako ang nagbigay ng employer sa'yo, Day. Dapat lang nabayaran mo ako. Okay, sige. Basta makapunta lang ako doon. So, you're our new helper. Yes, sir. You're beautiful and sexy. Thank you, sir, but... I'm telling the truth. I like you. Ay! Sir! Gikupot ang akong lupot. Come here. Sir? Massage all over my body. But, sir... Come on, hurry up. Come here, Lara. Yes, madam. Here's your 1 month salary. Wow! Hey, thank you, madam. But it's not yet 1 month, madam. It's okay.
Because you only had today. But why, madam? Did I do something wrong? I woke up at 5 a.m. and sleep at 11 p.m. I did my best to serve you, madam. Why? It's just like I'm not comfortable with you. I cannot trust you. You are not fit for my qualifications. I don't want you to come near to my husband. You may pack up your things now. Madam! Asa ba ko paingon ini ron? Kalit man kong ipapahawa sa akong among babae. Nagselos di ay siya. Humantaw ko'y gibuhat nga dautan, oy. Gatog na ho ba? Nag-snow naman ko. Lison na ko rin makakita og kaabtan kay gabi na. Ngit-ngit na. Nilarabataon ko suhito din eh. Ginoo ko. Ikaw na'y bahala na ako. Ayaw intaon ko pasagdi. Maluhoy ka. Ikaw po'y na kayo kong lakaw. Bugat nagkakaining akong na. Naibangko sa unahan. Anak lang sa ako higda. Makalabang naghihapon ko ining maong pagsuway. Itugyan ko ni mo ang tanan, Diyos ko. Niana ko sa apartment, Lim. Nakakita gyud ko kasakan. O gyud ko pasagdi sa Ginoo. Dagan mo diha? Abot pila mi kabuok diri, pero mga Pinay ramansad. Hasta ang nagdumaha diri. Maayo noon kung mauna. Amping diha, ha? Lar, antos lang kita. Pasensya na ka. Unsaon nga, ikaw man ang gibuligan sa kahigayunan. Hoy! Ang ingay mo namang matulog! Ano ba, Lara? Ate? Ang ingay-ingay mong matulog? Ang lakas ng hilik mo? Magpatulog ka naman! Umalis ka na dito! Di ka pwede dito! Ayoko nang maingay! Umalis ka ngayon din! Ha? Diyos ko, grabe nga pagsuway ng imong gihatag na ako. Kaya pa kakanin ako. O sibuti pa sa buti ni Diyos ko. Panahon na ba nga mo surrender ko? Tawagan ako si Lemuel. Lara! Oh, asam ka ron? Nasa gawas. Gipalayas ko dito ora-ora na sa akong gistayan, Lem. Kay kusog ko na kumuhagok. Wala ka na lang? Sila'y kaluoy. Kasalbahis ko nila. Pero lang sa uban nga mayo. Lara, naluoy ko rin mo. Bait kayo akong sitwasyon ni rin, Lemuel.
Lisod kaayo. Huwag yung ko'y swerte. Unsa man, angay na ba kong musurrender? Panahon na mga muulit na lang ko diha. Lara, kung kaya pa, tayo po surrender. Focus sa itong mga damgo. Doon na lang ka. Mga pagsuway namin na to. Ayaw pagulit. Kung saan nga, maura mo ni Pagi nga. Kaya na to ang mag-cross country. Mahal man ang student visa. Lara, ampo sa Ginoo. Dili na to magtangon ang atong pagtuo o pagsalig niya. Mitras, wa pa ko kagkita trabaho din sa Kazakhstan. Mag-ingon anak na lang ka, kuno. Total ka mauman ko mo kanta. Mupalig og speaker o microphone. Akong inon si Limuel. Dili na lang di ko mag-uwaw-uwaw ini. Buhato na ko ang tanan. Magkamot ko lang ang among pangandoy. Ni anak ko sa plaza. Ani ko mo pisto din eh. Mag-street performer na lang sa ako mintras wa pa'y nidawat sa akong giyapang applyan. Sugda na ako. Taganang nanghatag ko eh. Luyan ako eh. Marama kong nagpakilimos nga ginsahan o kwarta. Karon ra ko nakasuway hindi. Pero sige lang. Masalamat gihapon ko sa Ginoo. Makalabang ralabigi ko ining kapagsuway. Laban lang, Lara. Maayo kay nakita na trabaho. Di na taon kayo ka magkanta-kanta di sa dapin sa daan. Okay kaayo ang akong trabaho, Limuel. Buutan kita kaayo ang Ginoo nako. Buutan ang akong amo. O as usual, helper, maid. Pero bahala na lang. May na lang na ako trabaho diri. Ug samtang nagtrabaho ko, mo-apply na kong Schengen visa para sa Spain. Salamat ang sa Ginoo. Di ba haging nanti ka nga naara ang Ginoo, Lara? Di na niyo pasagdan. Nya, pinamay bayranan para ng Schengen visa. Guys! Let's morning tonight! Babe! Palhin ka gusto bar. We're hopping down! Oh, sure! Come on, babe! Hey!
Bro, pakuha mata na imong girlfriend eh. Chicks man kayo na. Binuha mo na imo, bro. Girlfriend ako, imo woman! Oh, lakas tama, mangga, bro. Aw, lakas, uy. Saman, pahuwam ka o di? Ha? Siyempre, dili! You know the drill. Arjun! Naralan ninyo! Ayaw! Buhi ko! Buhi ko! Kisa man yung nag-message. Uy. Oh, hala. Gigrant ang akong gi-apply nga Shenzhen visa. Oh, yes. Thank you, Lord. Thank you kayo, Lord. Akong tawagan si Limuel. Sultihan ako sa good news. Kinsa man ning nagsigig panawag? Kaniharam ning kasigig panawag. Tubagon ko na lang. Hello? Kinsa day palihog? Kuya! Kuya, si Aljur ni! Si Daphne! Si Daphne, kuya! Si Daphne! Ngano? Unsay nahitabo ni Daphne? Now may message si Limuel. Patawagon ko no kadayon. Puro magnaka-sense nga na ako'y good news niya. Akong tawagan. Excited na kayo kung mubalita niya nga na anak ko'y visa para sa Spain. Lara! Limuel, good bad news! Oh, Limuel? Lara, sige, ikaw na. Dili, ikay una. Ikaw na kayo murag excited kay kasay mong ibalita na ko. Lem, I know malipay ka, Ani. Nana ko yung Shenzhen visa para Spain. Oo ba? Oh. Ano mo nagwa ka malipay? Lara, nindot kinabalita. Pero, dili kayo sa udughan karon nga malipay tungod sa bad news nga akong nadawat karon. Bad news? Unsa man na? Lara, si Daphne. Si Daphne. Ngano si Daphne, Limuel? Iraib. Unsa? Kritikal lang niya gaytang na siya sa ICU. Alkayong nagkibuhat ni Daphne. Mga hayop sila. Mga salbahe sila. Daphne! Ang akong anak! Si Daphne! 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 Maayo kay nisugot ang akong amo nga mauli ko din sa Pilipinas. Nakasabot siya. Akong gisultihan sa nangitabo ni Daphne. Limuel, sa man nangitabo Masabta ko. Nga nung mo manigilangatan ni Daphne.
sa droga si Daphne, Tara. Natripan siya sa mga adik usab nga mga tao. Ug bauna ang ilang ibuhat ni Daphne. Milihok ng kapulisan ron manubag ang nagbuhat sa ingon. Pero delikado ang kahintang karon ni Daphne. 50-50 siya, Lord. Diyos ko! Diyos ko, aniya ako karon sa imong atubangan. Naghangyo. Nangamuyo sa imong kaluoy. Nahibaw ko nga doon na usab kami gipanghayo kanimo. Ang among pangandoy nga magtiayon nga mahiato sa laing nasod alang sa maayong kaugmaon sa among mga anak. Ug tuod man imo kining gihatag kanamo. Apan ang kalampusan nga akong nadawat. Aduna usab kinibugti. Nga maglisod ko sa pagdawat. Ang akong anak ang bugti ni ini. Dili tiaw ang imong gihatag nga pagsuway karon kanamo, Diyos ko. Grabe ka bugat. Grabe ka sakit. Usa kini kakalip ay apan bugti ang kasakit. Kuha ang tanan, ayaw lang ang akong anak. Sayod ko nga imong inig pagsuway ka na ko. Kung mawa ba ang akong pagtuo kanimo? Kung mabuhi ba ako kanimo? Pero dili og dili ka na mahitabo, Diyos ko. Akong itugyan kanimo ang tanan. Ubos sa imong kabubuton. Bawion mo man ang katumanan sa among pangandoy. Nawaton ko kini. Sa tibuok kong kasing-kasing. Ayaw lang yung taon ko ang akong anak. Ayaw yung taon. Itugyan ko kanimo ang akong kasing-kasing. Kinabuhi o galag. Isurrender ko ang tanan kanimo, O Diyos, akong hari. Luwasa ang akong anak. Manuhi ka. Taong tulad ko dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, Panginoon, ay buong buhay ko. Puso at kaluluwa, di makayanang Mama? Anak. Ma? Di ako. Salamat, Diyos ko. Salamat na kamatakan na, anak. Anak ko. Mapasaylo ako. Masaylo ako. Masaylo ako, Ginoo.
Lord, I'm sorry. Iko na. Gusto na, anak. Gipasaylo ka na sa Ginoo. Huwa ka niya buhi. Hinungdan nga luwas ka. Kaya ang Diyos kanunay nagpaduol sa taong makaksasala. Kay mao gani ang nagkinahanglan kanunay sa iyang kaluoy ug pasaylo. Salamat, Diyos ko! Imong gidungog ang akong pangamuyo. Gidawat nimo ang pagtugyan ko kanimo sa tanan. Salamat, Ginoo! Ang tanging alay ko sa'yo, Panginoon, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa. Og din hinatapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Kalipay, bugti ang kasakit. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jomil Arizo. Og niya mga naghatag og kinabuhi ni Maong Sugilanon. Sa papel ni Lara, atong writer-director, Ingrid Miss I. Vertudaso. Limuel, Jeffrey Gabonada. Daphne, Caron Marie Hikain. Rina Ogshika, Cecil Daniusos Cabrera, Aljor, kining higalas kanginan, John Puhanes. Inabagan ni Monica Tigracias sa Sidon. Sa nga na lang sa RMN Drama, kining higalas kanginan, June Caraca Puhanes magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos, mag-auban ka. Tanawa! Og sunugan ninyo iyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Og sunugan ninyo iyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Ug lakaw. Nakabalog na ko ako, ara! Ha? Makalakaw na ko! Naayon na ko sa ako sakit! Naayon na ko! Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa.
Agig pagyukbo sa atong pagsaulog sa Semana Santa. Kinasingkasing namong idalit kining sugilanon nga naguluhan. Higugmaa ang imong kaaway. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. Ano imo man ko dukol pa? Ay, pa, uy. Ano imo man sa tampalpan ng baba? Si! Ay, gagkunong tawag na ko, Papa. Tukong talaga ka! Unsa naman sa pa? Unsa naman sa problema ni mo? Hey! Kanang kawatang yamaw! Hilabtan yun ang iyong pagkaon! Bisag iya pa ng hutdon pa, wa na'y kaso, kay pagkaon na gina namong tanan din eh. Amo man ang sawan. Unsa iyang katungod sa pagpakigsaw ninyo, ha? Maamo nang maguwang. Amo igsuon. Imo pag yung anak. Hilong! Siya ko anak! Wa ko'y anak kabuang! Kabati ka? Wa ko'y anak kabuang! Wag yun bitaw! Kay husto mas utok si Jun. Kundo na may buang indapita, kana maong ikaw! Ina ka parusa! Suwayin nga! Magsusubay-subay nga mo eh! Husto na ha? Husto na anak! Nga ni ama ka ha? Husto ba imong gianhe? Nahimutang ka na dito sa tamot sa imong kabet! Karon unsa ba imong gianhe? Nga wa man ni maghilabot nimo! Di ako! Pero sultihan ka! Nga panahon na, aron mamahawa mo din eh, kay mamalhin ni Migpuyo. Dinhi si Armida! Mama, so dito ma. Dadaan as kuya, kaya ako makiksulti ng amahan na. Namurag nawa na sa may linya da. Simang naman kayo ni siya. Hubog ka pa? Kamoy so dito sa kwarto Manila. Dadaang imong magwang, hasta ng iyang gikaon, aron dito na siya patiwas sa kaon. Pasagdi ko ninyo nga mao'y makigsulti ninyong amahan, nga murag dawat anas maayong paminsar karon. Lihok na dayon mo! Sige na mo! Tana kuya. Ayaw, Jud. Labti ako, mama. Jud, sige na. Hindi, Manil. Sige, tana. Karon, usbara to imong gisulti? Unsay imong gianhi din ha? Makabungol na yung gugma sa imong laki nga may amahan ng imong anak. Ha? Ayaw isimang ang istorya ha? Ayaw ibalik-balik og hungit nako ang hugaw nimong istorya. Manggibuhaton manggod ka. Mao nagtuo ka nga ang tanang tao parehas kahugaw nimong utok. Pero bahala kag mao na imong pagtuo. Naa ang Ginoo. Nahibaw siya kung unsa ko kalimpyo nga pagkaasawa. Ang gusto na kong mahibawan, mao ang rason sa imong pagtunga o galit karon. Unsa imong problema na mo dinhi? Nga amo ka namang gipasagdan sa imong pag-abandonar na mo. Unsa naman sa'y nakapakutaw anang imong Wa, gyud ka makadungog sa kung gingaw na mo ganiha. Nga pamahawa na mo ninimbaya kay mamalhin na mi dinhi si Armida. Ha? Ngano? Mao na'y demand sa imong kirida? Iya nang gikuhaan og amahan ang ako mga anak unya karon. Iya na sang ilugan sa Pinoy-anan? Magkamatay tahulyan! Layas! Layas! Pahawa dinhi mintras wa pa mapaong ang akong pananaw! Layas! Layas! Mau ka ha? Marika! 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 Ang akong buhok! Dili! Aray! Ano saan ka? Buhi na ko na uwirahan! Ano na rin kang daog-daog sa inahan na? Buhi na, ha? Ako na ito mga! Saman! Bagay ta! Ayaw! Ayaw, Verde! Verde, papa na ni mo, ha? Kapagod! Agbayan na nga nawa ang papa! Kaya gikaon sa kunawa! Verde! Dapat sama! Kaya patinuon ka na akong amahan! Dili, Verde, ha? Dili, lagi! Papa na ni mo! Kamao na din ang musoko na ko! Wa na din na siya makailag! Unsay mayong pamatasan! Saman! Nangita kag buuta na? Ano? Kasa man ka na himong buuta ang amahan! Dagang suryap! Di na yun! Di na yun! Ha? Sige ron! Sige ron! Labdig yun na akong dudong perde ha!
Puspusan, tagyod ka. Inintugkod sa bintana ron. Gusto ka, ha? Gusto ka? John, ayaw ha? Ayaw ha! Papa na, nak. Ayaw, nak. Ayaw siya gilap di kay gamaan ka, nak. Ug ikaw. Ayaw pagitag paaging makasaang imong anak. Lakaw na! Ay naman yung tawana. Ngawa pa man mo balik. So may gidugayan. Ay, ganihara kong kadimdimon og bino. Kaya nagkuka na ganyan akong tutunlan. Unya, naglangan-langan naman hinuon. Ngagiing na akong padalion. Karon ka. Ipanta kang buang nga ka. Kalagot. Binta! Hoy! Kaya sugod ni mo. Suko ka na ko? Aw. Wow. Wa man, my love. Sa mga imong sa nga masuko man ko. Lagi ba? Pinakugsuko ka. Di gano'n na mahitabo. Akong rayna, niya akong kasukan. Layo aranas tinuod, oy. Pinangga tagod ka. Ikaw ko na nga akong love of my life. Umuta sa kong palanggin, oy. Ay, bago man di ay ning ligo, di ay. Tana. Tuog ta balik na. Tsaka, gidagaw ka. Nagsabot ta nga mang lupad, kay mag-inom ta. Nya mo ingon ka diha nga, mga tuog ta, wakatuha ka. Imo man tsukong pasaputan. Sama na siya, dili, uy. Dili, my love, tana. Tana, manglakaw na ta. Saman gusto ka nga kugusom ta ka? Kugusom? Sige. Ma. O ka po yung paso diha. Ano ba mura mo kagwa mahimutang? May gibati ka? Wala yun mawa sa kunahon na agisulti sa imong amahan. Himuon man dyan ko niyang bati. Munas ginhawan akong pugong sa akong kagalingon. Pero iyag yung lugiton ang akong kasuko. Nga mo, ito nga naman sa tutin, ma. Ha? Nataod-taon naman itong wala mapakita na ito. Nya karon? Mo na'y akong abtan. Gusto mo kanina, Waoy. Kalma lang diha. Hain naman itong inyo magwang. Di ara ko, mama. Di ara ko, mama. Si Susi. Yala ko, ma. Manamang ko pang hay-hay. Marikanak, kaduna ko'y isulti. Og palihog lang, paminawa ko ninyong tarong, ha? Og isilsil sa inyong utok ang akong isulti karon. Ayaw gyud ninyong kalimti. Ngano, unsa din na ba? Tuhod kay dagko naman mo. Og nakasapot na mo sa sayop nga nahimo sa inyong amahan. Nahibaw kong apektado mo. Wa sad ka mo walipay. Kung gitudlo ang pagdumot? Lagbot sa kun niya. Nawala ko respeto niya, ma. Ayaw, mga anak. Ha? Oo, nagkasa ang inyong amahan. Pero dili ka na igong rason aron inyo siyang kasilagan.
Ama, dili katawanan ng iyang gibuhat. Naningaw ka nga iya kang gibiyaan og hasta ng iyang mga anak. Iyang pasagdan. Verde, Dili lami ang mahimo na itong kinabuhi sa iyang pagpagkabuang, ma. Dili sa iyang imong papel, ma. Dili nintot. Kayang gabi, himuon ni mong adlaw. Aron lang minimong papakaon. Aron lang mong pabiling buhi nga makikauban ni mo, ma. Mintas ang mga yung laki na mong amahan. Naglipay uban sa iyang kabit. tao ramanggod ang inyong amahan, Dong. Maong ato siyang sabton. Oo. Dili maayo ang iyang gibuhat. Pero mga anak, sa dihang nanaog ang inyong amahan ning atong kaugalingon, aron adto na muunong sa lain. Ako lang gihapong gihangyo sa Ginoo nga lamdagan lang unta ang iyang huna-huna ug mobalik siya dinhin ato. Imo sa pasayloon, ma? Ayaw, ma! Ayaw, bigan, ma! Singon ana lang kasayon, ma? Sakit kaya gibuhat na to. Pag kumalimot, ma. Atong gagmay pa mi. Yan ra kay kang dapatan atong tawhana sa mga tuwangan. Magsiga nga among mga mata. Nga magsaksi nga hapit na lang kapit nokon. Suma! Kita kayo na yung uwat sa akong bukton, ha? Diyang ako siyang gidabu-dabuhan sa gagmay na akong kumo. Diyang iya kang gituok. Ha? Hindi ko giwakli og kusog. Mong nasarasay ko og nasamad ang akong bukton. Na dito matugpa sa hait nga butang. Nahiwa. O, niaw. Ni ang buwing handumanan sa iyong pagkadautan. Pero dili paghihapon na igong rason. Aron imong kalimtan nga imo siyang amahan. Kay nag-ingon baya ang Ginoo nga tahuron ang inyong amahan ug inahan. Bisag hapit na lang tayo pat yun, ha? Mao ba ba? Kinahanglan nga inyo gihapong ihatag niya ang inyong respeto ug pagmahal, Verde. Imposible na ma. Amahan nga nagsakit siyang mga anak. Nagpasakit siyang asawa. Pabiling mahalon. Respetahan. Kung giisip man ninyo siyang kaaway, dili gihapon makatarunganon nga inyo siyang kasilagan. Kay nag-ingon ang Ginoo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Dili lagi na mao, ma. Di ba kag-unsaid akong saan sa akong kaugalingon karon? Nga kung mabalik pa gani siya din, aron manghasi. Ako lagi siyang patilawon. Ako lagi siyang paninglas na niyang gibuhat nimo atong gamay pa ko. Dako na ko, ma. Ngunit dili niya aming kalimtan. Dako na ko. Mong angay na ko na yung kadlukan. Kaya mahimo na kayon ako siyang suklan. Ako siyang patin! Saan naman itabo sa imong lakaw, ay? Aksyon na lang kong kabalakan, eh. Kadaghan na sa itong nainom. Pero hanto na rasa. Pag ko'y gibalita na ako kung nung sa nahitabo sa imong lakaw dito sa inyo. Ayaw kabalaka. Kaya ako nang nasultihan siniliya nga kinahanglan. Mamiya na sila nitong baya kay mamalhin na ta. Yan na mo hindi magtago, ha? Kinsa ka? Ako lang ang mana. Yan ang babae nga imong gikuyugan. My love! Siya ay iya kong gipugos, iya kong gitiunan. Mauna, ba na lang kong nagtaban? Ilang buwan! Di na ko madana ng imong drama. Demonya ka! Bay. Kinirabayhan ang akong gikinahanglan. Pastilan, wayo ko kay baho nga. Doon na ba niya siya'y kabilinggan, bay? Kung gusto kang tuhuan, ti ka na imong gisulti. Kung gusto kang dili mamong, ayaw pagdaghan og istorya. Ay na pagpalag. Lakaw palayo. Oo. Lian! Ayaw ko biyain! Uy, ko! Lian! Lian!
Nausap ka din sa gawas. Gabi na kayo. Wala ka matog. Pasaylo ako, anak, pero huwag ko makasabot. Gibati lang yun kong sakit nga mingaw sa inyong amahan. Kung makaton ka na unya sa pagmahal, Ferde, makasabot ra unya ka kung nga nung may bati ko og ingon ini. Hampot. Huwag ko makasabot kung nga nung ingon ini ka sakit jud ang kamingaw nga mihakop na ko karon. Kamingaw o kabalaka ang mihari sa kundugan, Ferde. Pagkaswerte gid ang taas akong awan, ma. Kabisan pa sa tanan niyang pagpasakit nimo. Pailo na pa man gihapon siya sa imong dukan. Mahal na ko si Papa ninyo, Dong. Siya ang akong kalipay. Mangwa ko'y hunong sa paghangyo sa usalamang ka, Diyos, nga naa sa langit. Sa Diyos, Gyud, nga matuod, nga unta. Buko niya ang mata sa inyong amahan. Makita lang unta niya ang kamatuoran nga ako pa siyang gikinahanglan maong andam ko siyang pasayloon. Sige, ma. Hilak. Ipagawas ang kaot sa imong dukan. Pero sa ari ko, ma. Gahuman unya, anak. Dili na ko nimong pakiton nga magpaagas pa ka sa imong mga luha. Ha? Pinangga ka, ma. Pinangga ka, ma. Dili ko gusto mahila ka, ma. Gusto kong makakita na malipay ka pirmi. Tumod ka, mahal na kayo ka, ma. Ma, tunog na, ma. Manood na ta. Linawan na ng imong nahuna, ma. Kaya akong isaan mo. Naugma. Mangitaon ako si Papa. Ferde. Ako siya dadoon din ni Ma. Kaya gusto kong malipay na ka. Oh, anak. Makahimo ka. Di ba, Ma? Mingon man Ginoo nga. Higugmaa ang imong kaon. Oo. Oo, anak. Sa kadugay na nga, wala na mapakita si Papa, Ma. O kung nakasabot ko nga nung magpangita hinuon ko niya. Mosam na gisulti nila ni Ate Manil, Kuya June, ug Susi. Diyan kasulti na ako sila sa hilom. Ug akong naunahuna, ma. Nga maong gibati sa kamingaw ni Papa. Tungod kay andam na ning mupasaylo niya. Anak, salamat. Salamat. Tara sa sud sa kwarto, ma. Ang makatug na ta. Pero ako sa ihatag og una nimo ang akong sweldo para ugma makapangumpra ka. Tara, ma. May tao sa gawas nga nagsigi og upo. Kinsa man karon? Ako
akong tanaw. Nak. Ayong buntag. Pasilo ako kung nakahukaw ko sa inyong pagkatog. Ayaw ka bala ka kay dili na ko magdugay. Igo lang kong mihapit gikan kong misimba para magapangayo o pasaylo ninyong tanan. Pwede? Pwede kinsa ka na? Nelia, day. Haniya ka! Ginuhog sa Ginoo nga ako mga pag-ampo. Magkagsako! Magkagsako! Ayaw kay hugaw ko. Gawas pa may sakit ko. Diya lang ka. Ayaw pagpaduol kay dili ko gusto nga matakdan ka. Diya lang ko. Kay gusto kong mangayo ko sa ilo. Sa dili pa ko mamatay. Huwag mamatay! Huwag mamatay! Dili mo sugot ang Ginoo, Ana Julian. Dili! Dahil pasaylo ako. Maunay gusto unta na kong pangayong gasagikan ninyo. Ining adlaw na kong natauhan karon. Happy birthday pa. Happy birthday. Birthday. Pag-ianak. Pasilungan ko ba? Pasilungan ko ba? Mga anak! Jun! Manel! Susi! Niya si Papa ninyo! Anak! Happy birthday pa! Happy birthday pa! Anak! Happy birthday! Anak ko! Happy birthday! Salamat! Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday! Happy birthday, Papa! I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between... Og dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Higugmaa ang imong kaaway. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Monique de Gracia sa Sidon. Spinner, OJ Compok Ragasa. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jumil Ariso. Og niya mga higala ang naghatag kinabuhi ng atong sugilanon. Sa papel ni Nilia, Teresa Tirol. Julian, John Puhanis. Manel og Susi, ang atong writer-director. Monique de Gracia sa Sidon. Ferdy og John, Jumil Ariso. Dario, Randy Padayaw Suson. Armida, Cecil Danyusus Cabrera. Sangan sa RMN Production Center. Kinis June Karakapuhanis magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos, magauban ka nato sa kanunay.
YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Dunay daghang mga mihulog og donasyon dinhi sa templo. O akong Diyos, dawata kini kumhalad diha kanimo. Wa akong magkuwang og Diyos sa akong obligasyon diha kanimo. Naghatag ako sa ikanapulo nga bahin sa akong kaptangan, o Diyos. Pasayloa, Ginoo. Nga kinilagyan na nga akong mahatag nimo. Kamong akong mga tinunan, inyong nasaksihan ang mga tao na mihulog sa ilang donasyon dinhi sa templo. Nahibaw ba kamo nga mas dako pa og bili ang nahulog nga donasyon sa usa ka byuda kaysa mga dato? Kinitungod kay ang mga dato mihatag sa sobra lang sa ilang bahandi. Apan ang kabos nga byuda bisan sa kalisod mihatag sa katapusan niyang bahandi nga anaa kaniya. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Juan 1:5. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug ang kangitngit wa makabuntog nini. Agig paghandog nining adlaw sa Semana Santa, di akining sugilanon nga gituyo sa pagpahaog, sugilanon nga naguluhan. Kala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Di naman kami nagkulang sa aming pag-uunawa. Di ka namin isusuka. Kahayag sa kangitngit. Takong kantidad ang maangkon ni Monoy Bano. Bisag patyon pa kun mo Congressman Sartin, Rimolmol. Di ko ibaligya king luna nga napanunod ko sa akong katiguangan. Diligyot! Usa, babagan nimo ang pag-asinso ug ang kaayuhan nining atong dapit. Ngano bang interesado ka man ini? Haom kayo kini alang sa flood control projects. Pero, way baha din ni? Kadaghan pa nimo pangutana. Ang imo na lang yuta ang kuwang aron mapadayon kini mga proyekto. Unsa man? Ibaligya nimo o dili? Patyon ko nimo? Pagpili. Kwarta o bala? Ha? Ila naging isugdan dayon ang pagtrabaho. Banong, ang imo ka ng yuta sa bukid nga may sapa. Tay Banong, nay Safa. Ang atong bukid gipatag o giputol ang mga kahoy. Unya ang sapa, buhatan kuno nila og riprap og dike. Flood control project man kuno ang ilang buhaton. Pero, nganong ilamang gipamutol ang daghan kaing kakahuyan nga atong tanom.
Tinuod ka, Sardin? Nadayon ka ng imong flood control projects? Natural. What Congressman Sartin Romuald wants, Sartin gets. What about my Dream Mountain Resorts, Daddy Sartin? Natural. Gisugda na ang tanan sa bukid. Everything is in order. Tanan ninyo request na tumanap. Pinanggagit ko ni mo, Sardin. Because you are my lovely wife. Labaw na ko, Daddy Sartin. Mas pinangga ko ni mo. Because Julian Sar is our one and only precious son. Daddy! Andam kong ihatag kaninyo ang tanang kabulahanan. Bisag unsay mahitabo. Timan-i ka na ninyo. Thank you, Sardin. Thank you, Daddy! Sigurado ka ba nga dili ka mauban karon sa pagbakasyon mo sa property nato sa Spain? Ha, Sardin? Bitaw, Daddy. Mamiss ka na mo dito sa atong villa. Oh, no worries. Pila ra may pag-apas ako dito sa Spain. We have 2 private jet plane. And besides, may daghan pa ko nga si kasuhon din eh. Nahibaw ka na nining imong daddy. Kung traktor kini. Sigurado kang ato ginig, Daddy? Abi ni mo, dili ko makapanghambog sa ako mga higala. Ingon man sa akong mga girlfriends. Kay, wa kini makapangan sa atong pamilya nga property. Lisod nag-ibutang sa tumpangan. Daghang kilay ang muisa. Daghang magduda Julian Sar. Kundi gikan ang salapi nga gipalit ko niining era assets nako. Oh, mao ba, Daddy Sartin? Ingon gayud ni Ana ang duwa sa political yan, Sar. Maglumba sa pagpadato. I will follow your footsteps, Daddy. Mahimo sab kong congressman sa umabot. Ikaw ra di ay? Ako usab ihol yan, Sar. Samtang anaa pa kita sa gahom. Dili mahurot sa pagdagayday ang abundang grasya alang kanato. Bas trabaho. Ito ni atong bukid, ila ng gibatan. Ang mga dagkong kahoy, nahurot og nahanang. Upaw ng kabukiran. O ang kanindot sa sapa sa kinaiyahan. Gipatag sad. Diyos ko. Banong? Ngano? Ngano, tay? Gibati kong may dakong trahedya na may tabok. Banong? Tay. Uy, sama ka na. Niya pa doong sa bukid. Ang ila ka ng helicopter ni Congressman. Kadato gyud nila. Labing mayo. Diyaw na mo. Banong! Asa ka man, Banong! Matisulti kong Congressman. Banong! Banong! Ayaw ha! Banong! Naimilahos gid siya. Apason ako. Dito ra ba kayo ka ng maong congressman? Wow! Makita na kaya din sa atong aerial view ang kanindot ining bukira. Pero, dako gyud og napahak. Kaya na diha ang pinakadako nga mountain resort sa tibok Pilipinas. Flowing water kay gikan sa sapa. Ipabuhatan ko kagianan sa tubig paingon sa resort. Ug ang palibot tamnan og mga espesyal nga buwak ug artificial nga kahoy.
Siguradong musikat og mahimong tourist spot kini nakita. Sure, dyan nga mapuno pirmi ang mga cottages ug mga mahalong rooms, ini. Wow, tadi sartin. Hapit na mahuman ng akong resort. Dili kay resort lang ang akong buhaton diha. Dako pa kaayo ka ng luna nga bakante sa bukid. Oh, gusto plano mo, Sartin? Ikamiting ko na ang mga developers alang sa akong real estate business nga sudlan. Wow! Dugang kita! Oh, asa mo kuhaon ang financing ninyo, Sartin? Dakong project ka na. Dako gyud. Kay mga high-end homes ang tukuron. O sa kalibo ka ba? Oh! Wow! O natural. At takuhaon ang budget ini sa kita sa flood control projects. Oh, pero mo kita pa ka ng flood control projects ninyo din. Nga dako og taas man kayong nahimo na ninyong riprap og dike sa sapat. Ayaw ka bala ka. Kay mga substandard ang mga dapat niya na. O gani gamay o gagmay ragyod kayo ang maikabilyaan na. Ang siminto hilaw ra. Basta may makita lang, okay na. Sa lagtod, gamay ra kaayo ang gasto taniana. Paldo kayo! Paldo! Okay, mo landing na kita. Dali ka mo, darling Yen, o gihulyan, sir. Dinhi ko sa bibutang ang akong real estate business. Ang mga high-end homes nga tukuron, din bugtong mga dato lang ang maka-afford sa pagpuyo. Ang mga alta sosyedad, mga high society. Congressman Sartin Rimalwal! Pagi ako ninyo. Gusto kong mag-isulting, Congressman. Pobre. Nag-unsa ka ng pobre din, eh? Kinsa siya, da. Ang usa sa mga tag-iya sa yuta nining bukid. Nagsulti ko ni Congressman, palihog lang. Ayaw gitukbon si Tatay Banong. Ayaw pasakitin. Guwang pa siya, dad. Ayaw pa nakinat og pobre liyan, sir. Dili siya haom sa tong pamilya. Nagsiya ni Banong. Gusto ko siyang mahimong apil sa akong koleksyon sa mga girls. Importante kay nga kung isulti ni mo, Congressman. Uminawa ko. Let them through that, please. Guards, pasudlan ninyo sila. Congressman Sartin Rimalwal. Mayong adlaw ninyo, Congressman. Hi, miss. I'm Lian, sir. The only son of Congressman Sartin and Mami Yan. Dawatan merong kamot. Ako si Rika. Ang naginusarang anak ni Tatay Banong og Nanay Sefa. Unsay toyo ninyo, Banong? Gusto kong silent ka, Congressman. Nga delikado ang ayo kining imong gibuhat. Naunsa? Kining imong pagpamutol sa kahoy. Sa pagbatag ni bukid. Pag-usab sa sapa. Sa pagguba sa kinaiyahan. Maghatod kini sa dakong katalagman. Bisan unsaon, Banong. Babag kagyod sa kauswagan o paglambo sa atong dapit. Nasayo ka, Congressman Sartin Rimalwal. Puyon ako sa kalambuan. Apan, dunay kinutuban. Dunay limitasyon o hustong paagi. O kung sa'y hustong paagi, Banong, unsa? Wa mo na lang unta ipamutla ang mga bagang kakahuyan din sa bukid. Mahimo raman unta ba?
ang kalabuan o progreso uban ang kalasanan. Hugaw siya og babag sa nalatid ng plano. Ulihan man bitaw na agdaghang klase sa mga mahalong buwak ug artificial nga kahoy. Pero dili ka na makapugong sa tubig ulan. Kung anpang ang sapa inyong giusab ang iya sa kinaiyahan. Angay kang malipay. Kagipatag ang kilid ini og gihawanan alang sa flood control projects. Nakita mo ang lapad kay riprap og daig. Mubo lang kayo kini. Kagipatag ninyo ang masig kilid sa sapa. Mula ba ka pa man hinoon sa akong mga engineer? Nahadlo kong may trahedya na may tabo, Congressman. Something. Ito na ang kini sa mga professionals. Sa mga batikang engineer, una gipahigayon ng mga proyekto. Kung dili ka ngayon nga mabala ka banong. Diwa man gani mo maghimo og reforestation aron kahulipan ang mga gipamutol ninyong bagang kakahuyan din gapita. Dili ba? Required ka na sa DENR kung Department of Environmental and Natural Resources. Uy, may kaalam kasabdi ay sa gobyerno, ha? Pobre may Congressman Sardin. Apan dili may irehes. Mahimog dili ka dutlan sa balaod sa DENR. Kay dato ka og impluwensyado, Congressman. Pero unta, una-unaain taon ang mamahimong linugdangan unya ini. Mao ba? Banong, makalakaw na mo. Rika, tana. Tana tay. Dan, gusto ko pang ikasulti si Rita. Unsa? Kung gusto kang hinugtukan og tun-an ako aron matagan og katumanan ang imong gisulti kanako banong. Biyai una ang imong anak nga si Rika kay makigsulti pa ang akong ihulyansar kaniya. Congressman, Rika? Sige tay. Biyay lang una ako. Musunod ako dayon. Ang importante nga mahatagan og katumanan ang gusto nimo tay. Sige. Muna lang ko sa pag-uli anak. O tay. Akin ako, ninyo Congressman. Padayon na ang banong. Daddy, Mommy, ariyo naming Rita sa unahan. Okay. Enjoy, iho. Asa man mo ihol yan, sir? Mangitabig dapit nga kami lang duha ang magsulti ni Rita. Mommy. Okay. Enjoy, iho. Dali, Rika, dali. Sige. Litukal na sabsilyan, sir. Let him be. Pasag ding mag-enjoy ang atong ihulyansar. Samtang batanon pa siya. Nganong ni ako ni mudad sa bangkaw sa mga trabahante din Og kita lang duha ang ias kwarto. Aron, huwag magkasamok na to. Unsa may ito pa nagsultihan, sir? Sir? Ngano ka? Mito ka lang akong gana. Ayaw! Buhiin mo! Bastos! Kinip! Ayaw! Gabiin naman lang. Pero wa pa man mauli ang atong anak banong. Nabalakan na bitaw ko. Oh. Sa tiyanan karong misaka din sa babaw sa bukid. Milugsom na. Hilak sa babae.
Rika! Rika! Ay, Manong! Rika! Ginoo ko! Bubuang tibuok mo lawas! Rika! Girip ko nilyansa. Ginoo ko! Ipabilang ko ka ng anak ni Congressman Saltin. Manubag siya ining iyang gibuhat ni mo. Ni amo? Oh, niagyod ko sa inyo. Aron maariglo ning hitabo abanong. Nebinandol nga kwarta. Bayad sa nahimong kahasol sa mong anak, sa inyong anak. Dili mi mo dawat, ana. Ha, kahilas sa mga pobre. Dili kwarta among kinahanglan, Congressman. Kung dili, hustisya. Mao ba? Demonyo ang inyong anak. Demonyo! Ikay demonyo! Ang hikoy! Buling lang mis inyong kuko. Pero mudangop mis balaod. Aron mabilanggo ang inyong anak. Ako ang balaod ini nga tudapit. Unsa? Di man ka mo gusto kwarta. Kamo'y alkanse. Angay pa gani mong magpasalamat. Kay buhi pang inyong anak. Di akong giuli. Anak ka mo. Mga demonyo mo! Mga demonyo mo! Sige na, anak, Rika. Kaon na. Unong na sa paghilak. Milugsong na bitaw si tatay ni mo. Aron mo dangop sa kapulisan. Si Banong. Ay. Banong, niya ka na di ay. Oh, nga nung nakilak ka. Ilang yun ang balaod. Gipaliwara ko sa kapulisan. Unsa? Ginoo ko. Samtang sila pa ang nangatulungdanan ning atong gobyerno. Ilang matuis ang balaod. Ngit-ngit ugay kahayag ang atong gabi. Mau ba, Daddy Sardin? Nahuman ang atong mountain resort sa bukid. Yes, Julian, sir. Mas nauna pang nahuman ang imong rest house kaysa imong flood control projects. No, darling Yin. Bisan pa og wa pamahuman ang akong flood control projects. Pero giaprobahan og completed na kini sa DPWH. Unsa? Mau ba, Dad? Daghan kitag koneksyon nga mga sipat nga taga DPWH nga apil sa bahin sa tungkasyang minalitang salapi. Dad! Paminaw rin, Dad. Gusto ko masuri kita karoon sa mountain resort. Excited sab ko mag-swimming. Kamu lang una ang ipahatod ko sa helicopter, darling Ninian, og ihulian, sir. Election time karon. Og meeting di avanse. Dako rally alang sa kong pagpapili isip congressman gihapon nining atong dapit. Dili ka kamapil di karong eleksyon na, Sir Tin. Daghan kay kag issue karon. Negative ang imong survey karon. Bitaw, Daddy. Involved ka sa mga korupsyon ining atong dapit. Ayaw kamog kabalakan ni Ana. Ato ang kumilik. Og pwede sab natong ipadisqualify ang akong kaatbang sa pagka-congressman. Sure win gihapon ta
paldo gihapon. Enjoy kay ko, mami! Enjoy kay ko, mami, yan ining atong mountain resorts! Kita ginangon na nakapahimos ni iho. Kay next week pa ang inauguration. Kalit na may pundak ang uwan. Okay kay mami! Aron dili mo init ang panahon! Let's enjoy! Ay, kusog kayo ang uwan banong. Ugway hunong-hunong. Kung sa kinitabo sa ubos, Ha? wa na'y bagang katanguyan, pugong sa tubig. Bitaon no? Sili ka, hay na itong anak. Ay, nakatog in taon og hinilak. Wa may paglaom alang sa hustisya sa nahitabo sa atong anak. Ayaw ko maha sa paglaom. Kay human sa uwan, zidlak lang ang adlaw. Oh, nga ba mihunog ka, ha? Di ba na, Congressman? Baha kayo. Kakusog sa uwan. Buha kinihunong. Congressman, atulong kabutol nga, butuan ang uwan. Sila kaha si Darling Yin og Ihulian Sar. Kumusta na kaha sila sa Mountain Resort? Mami! Tiguma sa kusog kayong uwan! Ang riprap og ang day! Ang sapa mi awas! Ang baha niya pa doon sa resort! Mami! Paano ta? Ang caretaker ni sa Mountain Resort. Nila, kasi ato, Congressman, ang imong asawang anak na ano sa kusog na baha. Usa. Nga naman, ha? Naguba ang DQ grip trap sa imong flood control project. Isa na ko'y bagyo. Hinungdan sa pag-awa sa tubig sa sapa. Nahimong baha. Usa. Lapas na sa second floor ang tubig. Maayo na lang gani nakakatkat ko sa ibabaw sa ato. Dinhi sa ikatulong andana. Maong naluwas ko. Congressman, nagkaroon kayo baha. Ni aksyon naglutaw ang atong sakyanan. Ni Arba tataliwa sa daan kataytayan. Atras! Ipaatras ang sakyanan! Congressman, di ko na mag-control ang malubila. Minutaw lang nga. Talik ibisa ka ang tubig baha! Abri at ang putahan! Araw magkagawas ta! Gaya nga bilang pultahan, Congressman, tun sa baha. Matagal kini atong sakyanan!
Wa yun ko masayop sa akong hunahuna. Katalagman ang may tabo kung gubon mo ang kinaiyahan. Nga mao'y hinungdan sa kamatayo ni Yen nga asawa ni Sartin. Ni Liansar nga ilang anak. Og mismo ni Congressman Sartin Rimualmual. Pero daghan usab ang napagan og namatay. Tungod sa substandard o ghost flood control projects na tay. Ang pangutana, kinsa ang angay manubag ining tanan? Asa ang hustisya alang sa mga napagang biktima? Ang ilang proyekto nga mikalas og daghang kinabuhi sa mga inosente. Unta matarong na ang mga tungdanan sa gobyerno. Aron ang matuod nga kalambuan. Uban sa kinaiyahan og sentro ang Diyos. Mao'y maghari ni nga tong dapit. Ikaw gayud o Ginoo. Mao'y nagpasiga sa among lampara sa kinabuhi. Ikaw, Diyos, mao'y maghimo sa among kangit-ngit nga kahayag. Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Di naman kami Salmo Kapitulo 112, versikulo 4. Ang kahayag mo sidlak diha sa kangit-ngit. Alang sa mga matarong, siya maluluyon. Ug puno sa kaluoy ug matarong. Huwag niyong tapakan ang katarungan. Akala niyo ba ang kapangyarihan ay Ug dini mga igalan nahulog ang tabil na nga sugilanon. Kahayag sa kangit-ngit. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ug sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music Ray Aliano, recording editor Lloyd Gabiana, sound man Ricky Pangisgani. O mga higala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ni ngatong sugilanon. Sa papel ni Sarden, Marvin Caballero, Yan Marites Albores, Yansar, Oji Kumpok Rakasa, Banu, Pedro Pungasi, Sefa, Cecil Cabrera, Rica, Carol Marie Hitay. Inabagan nila ni Ricky Pangisgari o ni Gerly Anthony. Mga ikalasangan sa RMN Drama kinisiriaryan ng mga kanito. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo mag-uban ka na kanunay.